Hello mga ka-listeners, mayong buntag alas 10:36. Pero mga ka-listeners, nagkuha ko sa akong i-order sa Shopee itong pang switch button sa akong Huawei. Kaya aron di mahim para maulian ba. Kaya mga ka-listeners, ano boss? 194. 194. Sabihan huwag yan, ibuabot eh. Sa'yo mo. Gamay na kayo, no? O, para sa Gamay na kayo. yan di ba? Lahat sa? Yan ba, bro? Lahat. Nabot mga ka-listeners, no? Switch na siya. Mga switch aring sa kong Huawei Y6 Pro. Mura mag-waysod. So unboxing na ito ni mga ka-listeners, no? Kay kahapon akong giayo ako ang Huawei. Kaya niabot naman ito akong gi-order nga battery, itong kuan, kanang USB port ug katong screwdriver, no? Na akong gitistingan og ayo gapon mga ka-listeners og bihan og matiwas og kaguba. May gani kay ding una mga ka-listeners, no? Ang kini kay para ni sa switch button sa volume kay tandugon gud. Okay, unboxing na talon. A few moments later. Muna si mga ka-listeners, no? Para sa switch ay lapita. Switch. Okay, yung switch tandugo na mga ka-listeners, no? Hindi may puli. So, magkuhan taron time-lapse video, no? Kaya ito din itaod. Okay.
Nakurat si Kulas sa gisulti sa iyang uyuan nga si Piping nga posible kuno nga anak siya ni Bruno. Apan wa makadawat si Kulas iya nadungog. O gipaklaro niya ang tanan pag-usab sa iyang uyuan ang gisugilo niini kung unsag yung hitabua. Samtang sa laing bahin, mitaho si Milane nila ni Mayang og tunyon sa iyang nadawat nga text gikan ni Bruno. Og dako karon ang ilang katahap nga si Bruno, wa gid mawatay og dakong buhi. Kay galaan, ni ang laing sumpay natong sugilanon, ang kalag ni Kulas. Di ba parehas og dagway ni Milani, Re? Anggid sila. Di na nimugikan. Mao na si Nanay Lucita, Re. Ha? Gihatag ni Tiyo Piping nako. Mao ba? Pero unsa man kanang imong gingong nga bad news, ha, Kulas? Mahay mo bag imo kong suginlan? Ani, Re. Anita din magsulti. Di lang tayo magpadol ni Prospero kay mantay ka na bagay itong pututa. Sige, Kulas, kay maminaw ko. Pero yun na, Re. Di mo sa lang una na siguro ng imong ikaon. Pitan di mahurot, Kulas. Nabusog na masab ko. Inom mo na tubig. Okay. Humana. Sige. Andam kong maminaw sa imong bad news. Pero sa di pa ka masulti, bagday good news nga imong gita. Wa, Re. Pulos bad news ang akong nada nga balita. Sige lang. Sige, Kulas. Isulti ko noon sana. Sige. Re. Butuo ka kaning ako isulti nimo. Sa imong tanaw may puruhan ka ha, nga mahimo kong anak ni Bruno. Unsa? Tanawa ko niya kong naon. Nabay similarity sa mong dagway ni Bruno. Yun na. Ano ba nakasulti ka man ni anak, Kulas, ha? Si Tiyo Piping manggod nga akong gisukit-sukit ba? Muna iyang pong nako nga posible kuno nga ako anak ni Bruno. O ganong nakasulti man siya ni anak, Kulas? Kay si Nanay Lucita kuno kaniadto. Duha ka tuig nga nahimong ulipon sa poder ni Bruno. Bao ba? Unya, Dre, matod pa ni Tiyo. Sa pag-ikyas kuno ni Nanay Lucita, kuyog na niya si Tatay Tiburcio nga tulo na kuno siya kabuwan nga mabdos. Daghan kuno ang nagtuo nga ang gimabdos ni Nanay anak ni Bruno. Kapaninigar kuno si Tatay ug Nanay kaniadto sa mga pasangil. Ug niangkon jud si Tatay nga siya mao gi amahan sa gisabak ni Nanay. Nahibaw ba sila si Tonyon og Mila ini? Wa man gyud gisgutan, wa mo gyud kuan, wa gyud gisgutan sila si Tiyo ug Tiya na kung anong butanga padre. O niya, nakasiguro ang imong uyuan dito sa syudad nga anak yun ka ni Bruno. Mayon ra siya nga posible, pero di sad siya makasiguro. Suod man kuno kaayo sila sa Nanay kaniadto. Pero wa may gisulti si Nanay nga anak kong Bruno. Anak yung kuno ko ni Tatay Tiburcio. Dan kung mauna, watay ang kabalakan ni anak, Kulas. Ang gisulti sa imong ginikanan mo ay atong tuhuan o dili ang mga sulti-sulti lang. Kay sila man gayon mismo ang nasayod ini. Di lalim rin nga nakadungog ko ang balita agikan pagyud ni Tiyo. Nga mo sa sulti man ang imong uyuan ni anak nga wa naman na kinahanglanan. Naisgutan lang na namo, Dre, kay daghang magug kayo kog pangutanan ni Tiyo. O niya, imo siyang kipagutana kung nagduda ba siya nga di ka anak sa imong Tatay Tiburcio? Ako siyang kipangutanan, Dre. Pero mingon man siya nako nga ang akong amahan si Tatay Tiburcio, gyud. Oh. Naghatag lang gyud ako og pagduda sa pag-ingon niya nga naulipon si Nanay ni Bruno kaniadto og duha ka tuig. Tiyaw mo ba ka ng duha ka tuig? Sa umang ko nga nagustuhan man kuno kayo to si Nanay ni Bruno kaniadto. Mao ba, Kulas? Muna tinud nga gisulti ni Tiyo din hinako. Mao nga daghan kuno ang mga agam-agam sulti-sulti ba kaniadto nga ako kuno anak ni Bruno. May tingali, Kulas, nga imong hinabion sila si Tiyo Tonyo nimo. Aron mahatagan og dugang katinawan niya nang nasagap nimo nga mga balita. Gusto ko kong may bawas tanan, Re. Ako yung pangutanos, Tiyo, bahin ini mga butanga.
Hain naman sila, Tonyon. Gikuyugan ni Mayang si Milani dito sa kumbento. Unya. Unsa man gyud tinuod nga balita, Tonyon. Buhi gid si Bruno. Di pa ta kasiguro, ana Mila, kay tiksa ang nadawat ni Milani. Ang gusto na ko nga madunggan nga makitang buhi si Bruno. O di ka, madunggan gid ni Milani ang tingog ni Bruno. Unsaon na lang kaha kung buhi gid si Bruno. Aw, mayong patyon og balik. Sige lang mo og patay niya. Unya mabuhi ra gihapon og balik. Kaway dag-anan nato anang balita aton yon. Ako Mila ba? Ako ba? Di gid ko motuo nga way patanan kira si Bruno. Kung buhi man ugaling siya. Aw, itogya na lang yun nato ning tanan sa Ginoo ton yun. Kay siya ra gyud nasayod ining tanan. Kinahalan niya mulihok sabta ini Mila. Kinahalan nga situho nato nigmayo kung diin ginagikan si Bruno. Kinahalan nga masayra nato ang iyang kinatibuk ang pagkatao. Para masubay nato ang iyang kagikan o kung ngano nga di gid mamatay ng demonyuhan na. Magampo lang taton yun nga malamdagan ta sa Espiritu Santo ni ining tanan. Mao jud. Si Kulas, wa pa gid mauli. Ay, wa pa gyud. Ambot og asa na ning tawhana, oy. Kinahanglan nga ato gining nga masuportahan si Kulas Mila. Kay dili mahimo nga ato lang siya nga pasagdan sa iyang paningkamot nga mapapas ni si Bruno sa kalibutan. Unsa na sab kahay sunod pa nga mahitabo ton yun. Kung pananglit buhi gyud si Bruno. Aw, tanawon talang kung unsay sunod nga mahitabo. Sa tinuod lang, Mayang, dugay na gyud kong nakahuna-huna ng palayo pagkit ko niining kalibutan. Asa man sa kapaingon, ma'am? Kung mabiya magkapananglit uban ang imong anak. Moadto ko og laing nasod. Bisag asa basta lang gyud nga dili na ko matultulan ni Bruno. Pero murag dili gyud na mo isulbad nga dili ka matultulan ni Bruno, ma'am. Pero unsa gyud ka, Mayang? Kung mobalik na lang ko ni Bruno. Magmalinaw na gyud ka ang ako na og kalaga. Ma'am, kung imo nang buhaton, sama ra nga milunga ka sa pagpakigbatok alang sa katarong. Musamot nga di ka magmalinahon kung muuban ka ni Bruno pagbalik. Sigurado ko nga magantos ang imong kalag sa tibuok ni mong kinabuhi, ma'am, hangtod sa kahangturan. Ang ako na lang unta tong taron mahulog na ning tanan. Ug wa na inosente pang kalag na mapagan. Ma'am, nahibaw ko nga doon na kay lunlon nga kasing-kasing. Apan, dili mahimo nga imong isugal ang imong kalag sa impyerno aron lang maluwas ang uban. Kay ang Ginoo, nasiguro na ako nga dili gid siya makatugot nga maunay mahitabo nimo, ma'am. Tungod kay gipangga kaniya. Nasayod ang Dios kun nganong gihatagan ta niya og ingon ini nga pag-antos. Tungod kay kaya ra kaayo ni nato, ma'am. Kay naa siya uban nato. Pero nahibaw ko, ma'am, nga naputos ka sa kalibog o kabalaka sa unahan. Pero dili kita mulungan nini. Ni ami uban sa imong panaw sa pagpakigbatok ining kadautan ni Bruno. si Bruno. Kadiyot kaya akong tapakon. Hello? Hello? Wag ka mo tabak. Hello? Tubag kun ikaw man ka na, Bruno. Kumusta, mahal kong asawa? Ikaw? Oo, ako. Nahibaw ko nga na kay kauban niya ang buutang asawa ni Kulas. Unsay imong tuyo, Bruno? Wa ko'y datang tuyo ni mo, Milani. Nasayod ko nga nahasol ka na kaayo nako. O bisan unsa na lang ang imong gihula-huna. Pero wa kay angang kabalakan. Kay gipanaad ko na sa akong kaugalingon nga ang akong hugma diha nimo way paglubad. Sukad pa kaniadto. Utang buot, Bruno. Undangan na kining imong mga pinuang. Nasayod ka, Milani. Nga wa gyud ko'y daotang gihimo diha nimo. Ang tanan akong gihimo, pulos maayo. O way katalungan nga,
muayan ka nako. Wa na ko kinahanglan na ang taas nga istorya. Bruno, kung magsigi ka lang, hasol na ko. Kumusta ang atong anak? Wa kay katungod na mangumusta ka sa akong anak. O wa kay anak na ako. Dakong buhi gud ang demonyo nining kalibutan na mayang. Huwag gid ta masayop sa atong mga katahap, mama. Usaon na ba lang nato ini mayang? Siya na sa kanang nanawag. Pasagdi siya. Dili na nanako siya tubangon. Bebe, ikaw kung ituto kung mayo, Tyo. Bebe. Kung maubag yun yung dagwaya ni nanay kanya to. Be. Tutuki. La. Lo. Medyo lahi ang yan dagway din kay Ha? dalaga pa man siya. Makisorti. Pero kato nag-ipon na siya sa imong tatay, Oh. gwapa gyapon siya kanya to, pero naay ka ng gamay kausaban. Pero kining pitsura, anggid ang iyang dagway ni Ma'am Melanie. Tinuod bitaw ton yun. Muragit sexy Melanie din ining hulagwaya. Kandugi mong inahan kanya to sa buhi pa kadto, gwapa gid kayo to, mura tong sikuan ka ng mila kagupaha. Ay, paghilom diha oy ton yun. Ayaw kong iapil-apil anay mong kabuang, ha? Kabuang manoon. Tinood bitaw na akong gisulti. Tiguang na lang ni Smila. Kay napungil naman ang ubang mga ngipon ini. Ay. Pero katong imong ginahan kan adto kulas, minaw. Oo. Liwat kay ka Antonia. Aha. Oh, ha, minaw ha. O, lagi. Sabot ka. Oh. Liwat. Oh. Nalahi lang sab ka karon kulas kay medyo padong namasad ka sa pagkahamtong. Oo. Nahuso siya. Wanay lali sana, Tyo. Nahibaw ko nga, nagsulti ka sa tinuod nga ambungan ko kaniya to hangtod karon. Pero na ako importante kay pangutana. Sige. Diyan mo na. Sige. Utan na yun. Oh, sago pa duha. Tyo, tug-ani ko ninyo sa tinuod. Ngayon siya man. Lahus! Ang akong amahan, si Tatay Tiburcio bagyod. Yo, gano'n nakapangutan ka man yan ha. O gayon lang. Naunsa ko na pangutan na ha, siyempre. Di ka matao kung huwag imong tatay Tiburcio. Huwag mo to ang imong amahan nga tinudanay. Sigurado ka, Tyo? Bastilan kulas no. May duda. Oh. Anak yun ka ni Tiburcio kay karon nga may edad ka na no. Oh. Huwag di kalainan sa imong dagway sa imong amahan. Replika kayo ka ni Tiburcio. Tinuod ang gisulti ni Tyo, Tya. Ay, uy, kulas, uy, tinuod na. Sige, Liwat kaayo kas imong tatay, kulas. tubag kulas. Kuan, Tubag. Ditsu! o lagi huwat para duha. Paabot na ko diha ton yun. Kuan ba, kanang nakakita ko sa litrato ni Tatay kaniya to. Oh. Ha? Layo raman ni Dagway. Islat to ang ilong sa tataw na kinangako at taliw tayo magay Ilom niya! Oh. Bisag mo tanaw na lang ka na ako. May anggid ang atong itsura, oy. Ikaw, Tyo? Oh. Kuya, kalayo na naong. Wala, asa man ka gusto maliwat? Matod ni Tyo Piping, Tyo. Nga, na ako no yung mga isyo nga iyang nadungog ka ni Adtos Ila. Nga ako kuno, posibleng anak ni Bruno. Unsa? Sa! Kas, ilong sa diri, labiisan. Nasyak man. Ikaw ko na masyak, me. Tinuol ka lang isyo, ha, Tyo? Wa ba mo'y kasayuran nga kadto di ay si Nanay Lucita kaniya to na ulipo ni Bruno sud sa duha ka tuig tungod kay si Nanay nagustuhan ni Bruno? Ay, Ginoo ko. Tinuod ka, kulas. Maunay gisulti ni Piping diha nimo. Tyo, Tya, kung to na mo'y gilimod na ko nga wa gyud ninyo gisulti na ko, Oh. mas may pa sultihan lang ko ninyo tinuod. Kay basin, diha na tong mahibawan ang tanang tinuod ug ang kasulbaran nining atong problema nga dugay na natong gipangita. Ha? Tya, may mo ba nga inyo kong sultihan? Sultihan ko ninyo tinuod, Tya. Wa ba mo'y nahibawan mahitungod sa mga isyu nga si Nanay Lucita kanyanto na biktima og naulipon ni Bruno? Ha? Wag may kalibutan niya na kung wag minimo sultihi. Kay kadtong imong mga ginikanan, wag ito'y problema nga among nakita nila. Kay malipayon kay to silang magtiayon. Og sukad ka ni Adto, kulas. Oh. Wa gyud mi makadungog ni anang pangani, Bruno. Karon ra gyud mi makadungog anang pangana. Tubag,
Nasubo lang yung kaayo kung nahibaw sa tinuod, Chacho. Chacho. Nga si nanay nabiktima ni Bruno kaniadto og nahimong ulipon. Maunay butang nga wa gyud na mo mahibaw ikulas. Tubag. Ug matod pa ni Tio Piping. Nga duha kuno ka tuig nga nabilanggo si nanay sa mga kamot ni Bruno. Og nauli kuno si nanay sa ila nga uban na si Tatay Tiburcio. Og tulo na kuno siya kabuwan nga mabdos na tong higayon na pag-uli niya. Unsa? Mga doon na sa ko'y pangutana, Cha. Kung mabdos ng daan si nanay og tulok ka buwan, og mo pa'y pag-abot ni tatay sa iyang kinabuhi, dako og posibilidad nga di ko anak ni Tatay Tiburcio. Anak ko ni Bruno. Apan kung nagkita na silang daan dito sa poder ni Bruno, duha-duhaan pa ang eksena. Kung unsa gyud tinuod, kung kinsay unang nakaskor nila ni tatay og ni Bruno. Di ba matod nimo, Tio, nga si Tatay Tiburcio kaniadto nawa sab siya og duha ka tuig. Unya wa mo mahibaw kung diin siya gikan adto mga higayuna. Tubag. Sakto ka, Kulas. No. Tubag. Mga mao na yung mga butang nga wa na to masayre sa kinabuhi ni nanay ug tatay, Cha. Kaniadto kung unsa gyud tinud-anay nga nahitabo silang kinabuhi. Mo tingali ni ang dakong hinungdan kung nganong interesado kayo si Brunos kung kinabuhi. Tubag, Cha. Sige. Unya, unsa man, Kulas? Magkadawat ka nga ang imong amahan si Bruno. Tubag! Makiglalis ko sa kinayahan, Cha. Di ko makadawat. Di kadawat sa lukanda. Di bidindo. Makadawat? Di ko makadawat nga ang akong amahan kadtong batignaw. Gusto ko nga ang akong amahan nga tinud-anay mao si Tatay Tiburcio. Tsus! Tubag. Pastil lang. Yan. Ato man impact. Oh. Pastil lang ilaara na mas dagway atong Bruno. Una na ba similarity sa mong dagway ni Bruno, Tiyo? Ay, uy. Layo na kayo sa atong kaliwat, Kulas. Maayo ba kay tag-breeding? Oh. Kadaghang kunggo atong dagway ni Bruno. Wana kabutangan. Bisan to, medyo pihing ang imong oo. Unya murag kapundiro ng imong mata, Kulas. Gwapo maghapon ka. Layo na gid kayo ni Mos Bruno. Wag dapit na pareha mo. Kung magpa-DNA ka ko, Tiyo. Oh, sige, padini. Unsa man ang dini? Bago ng teknolohiya na, Tiyo, Cha. Dini. Aron mahibaw-an yun kung blood-related ba yun mo kami ni Bruno. Wala kinahanglan na, Kulas. Ang naong retanahon. Katong iyan ni Bruno. Buliskad ka ito. Pero kanang imo, medyo hiwi lang gamay. Kabantay ko ni mo, Tiyo ba? Oh, nga naman. Nagnay apa ni mo makita na ko da. Mura magkik ko ni mo pag umangkol. Tunyon man Tunyon. Ang tinuod lang atong isulti no, Pulos. Pulos lang nga tinuod ba? Kulas kay gusto man taog kanang tinuod anay husay. Husay ba? Tinuod anay. Di ka ha, Tiyo, ikaw mo'y anak sab ni Bruno? Halo, gano'n na kaingon man ka? Uy, pareha mo mong duha, bulis ka kikilong. Binda sa istorya. Sama niya! Mouth man. Mananaling akong ilong kay medyo nagkatawa. Unya, cute kayong tanaon. Kantong kang Bruno kay murag ito payo nga napalit sa hangin. Unya, nakanamurag na napilo bitawon. Murag na nakuyutot. Ay, paghilom ko Murag niya. payo nga nabuliskan. Hoy, kamong duha ba paghilom ko mo? Nagparihas lang baya mo. Wa gyoy, mapili ninyo. Char, Ah. ansa na masan ni Char? Pagkaon na nimo. Nasab, sa Oo. pinas gyapon. Lopik pang may isik yo ini. Oy, pagpaabot nga mag-GCQ na ta. Ah. Kay hatagan ti ka klami. Ah. Oh. Kano sa mata? Orderon ti ka og pizza og spaghetti. Sige. Oh. Kano sa bata mag-isik yo ini? Ha? Paabot ta sa IATF. Ngati, Kay wa pa may mando. mao ba? Ilantan ba sa tayo ni Chor kung magsigitag sa dinas? Oh, magtuob ka. Kay mamanay popular kayo ron kung hilantan ka, kuob. Mao ba? Oh. Anya, mahal ra ba kay tuom ron? Hmm? Kantidad ra ba ka ng 2005? Aw. Mao nga ayaw pagpasakit-sakit diha. Ha? Kinahanglan nga mukaon ka bisag unsa. Kay wa na tay budget ron. Hibaw ko ba, Prospero? Nga wa naman gani abli ang mga simbahan karon tungod nining kabuang ni Bruno?
Hindi magod si Master Bruno, Melchor. Ha? Saan is virus good? Unya, kinsa man nagmura ng virus, kinsa man? Si Bruno man. Ay, ayoko. Oh. Sige, Oh. pangutanan noon. Oh. Ay, pataka na pamasangil, sir, eh. Wa kay physical evidence sa imong ikapasangil ni Master Bruno. Nay, iya ko'y tambag nimo Prospero ay. Ako Prospero, pa nimo, ha? no? Dili Prospero. Oh, Prospero. Oh. Ako pa nimo, no? Sa dili ka pa mukaon, manguros ka. Unya, magpasalamat sa Ginoo. Manguros ko? Oh, panguros, Prospero. Pagkaton ka ni ana, basin pa di og magbag-o ka na. Ang saan man pagpanguros, sir? Ingon ini ha. Sige. Sunda ko ha. Oh, sige. Sa ngalan sa Amahan, Sharon, di mo taas. sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ingon na yan. Oh, yan na. Oh. Saan to? Oh. Yan ini. Ayaw paspasa, hinay lang. Moro magkag to kabalintong ang imong pangunguros diha, hinaya lang, hinaya. Iyon lagi ini, inali. O lagi. Oh, giwaris lang na nimo. Sunda ko. Ay, kacak. Oh. Eh. Si Magda, Oh. temparagot. Ano sa magikon ninyo buhian? Ha? Kinahanglan nga inyo na kong buhian kay di maayo ang inyo nga gihimo nako. Supak di sa balao sa tao. Sa Oy. inyong Diyos. Unya ra ka na mo buhian Prospero. Kung masolbad na ni ang among problema ngadto ni Bruno. O kung mudapig ka na mo, o mutabang, aron masolbad ni ning problema ha. Sa ato pa, dakong buhi yun si Bruno. O, Kulas, buhi si Bruno. Nakasaksi ko nga nagsultihanay sila ni Melanie. Pastilano, huwag gila ni kamatayon si Bruno. Ambot og unsaon na lang na Kulas, oy. Kung ingon ni anak permi niya, maghasol gyapon nato si Bruno. Huwag gitay dag-anan ini. Si Ma'am Melanie baya, bisag asa na lang maabot iyang huna-huna. Sa mga iyang po nga buhi pa si Bruno. Matod niya, nga mulayas gid kuno siya sa pinakalayo kayong lugar. Og di na gid kuno siya pakita uban sa iyang anak. Asam ko siya paingon. Mato kuno siya sa laing nasod. Bisag asa kuno, kanang di na gid siya matultulan ni Bruno. Kay gikapoy na kuno kaayo sa ining kahimtanga Kulas. Hindi na mo'y sulbad, eh. Matultulan yapon siya ni Bruno. Kay di gyud siya katago sa gahom atong unggoy ng demonyo. Ni apay lain yang gihon huna ay. Unsa man na? Matod niya, itugyan na lang kuno niya ang kinabuhi ni Bruno. Anong nakahunhunam siya, anak? Kay gikapoy na lagi kuno siya. Og di na kuno siya gusto nga may lain pang maangin nga inosente tungod nila. Kung itugyan ni Ma'am Melanie ang iyang kaugalingon, mas musamot pa. Samara nga iyang gitumanan si Bruno nga mudaog og daghan pa hinuon ang inosenteng kalagang mangin. Lampi na gyud ang iyang anak. Maubit na akong gisulti niya Kulas. Nya sa mayampong. Wala sad siya mutingog bahin ana. Naglibog na lagi siya kung unsa iyang angay buhaton. Parehas gyud mi ini. Ako bitaw naglibog sa jud ko. Naglibog jud kay kuron. Muna miyang kay si Tiyok Piping doon ay gisulti nako. Unsa may ang gisulti nimo? Nga malagnit ko no, ako anak ni Bruno. Unsa? Unsa gud kalaki ha? Nanay ha, pasabton ta kag maayo mayang ha. Kung anong naingon ana ang istorya. Dako na kong pasalamat, Melanie. Nga imo gyapon gitubag ang akong tawagya nimo. Katapusan na gid akong tubag nimo, Bruno. Kung di gid kani ka mahunong sa pagsamok na mo uban sa akong anak. Katong akong bahad nimo kani adto, ako gitong tinudon. Magpakamatay ka? O iangin nimo ang pinangga kong anak? Di pa mong mo na, Bruno. Very bad thinking, Melanie. Ayaw na. Bueno. Pinangga kong asawa. Gusto ko nga ikaw akong pagbuton. Isultihin ako. Kung unsay imong gusto na kong buhaton, kay ako ka ng sundon. Aron lang yun ako ipamatuod nimo ang akong gugma diha nimo. Ayaw na ko patuhuas sa imong mga langsis, Bruno. Kinapulaan ako sa imong mga bakak. Melanie, wa ko magtiaw. Andam ko musunod sa bisan unsay imong isulti din ako. Melanie? Kung tinuod ka maminaw na ko, magbago ka. Unsay gusto nimong buhaton ako? Aron magbago ko. Sige, isulti. Kay andam kong maminaw og musunod sa mando mo, Melanie. Simpaha ang tinud-an ng Diyos, o dili ang demonyo. Maura? Unsa pa'y lain?
O kung magpag-o ka na, magbinutan ka o dili ako ni masulod uban sa akong anak. Di ba mahimong mag-uban ta? Human kumusunod sa imong mga sugo nga simbahon ako ang imong Diyos o pagbinutan ako? Buhata una ang akong gisugo nimo, Bruno. O kung makita na ako nga gisunod nimo ang akong gisulti, may mong mag-istorya ta pagbalik ka na. Good. Challenge accepted. Gidawat na ko imong hagit, Melanie. Sige. Simbahon ako ang imong Diyos ug ako ipakita nimo ang dakong gugma pinaagi sa akong pag-usab sa akong kaugalingon. Buhata ka na, Bruno. Ug aron ka makasaksi sa akong pagabuhaton. Gusto kong magkita ta. Ako isa nimo. Muluhod ko at tubangan sa altar sa imong Diyos. Musimba ko niya. Ug akong itugyan ang akong kinabuhi ngadto niya basta tuhuan lang nimo ang akong gugma. Dili gyud kong katuoton yun. Kung si Kulas anak ni Bruno. Dakong di malas, pero layo na kayo tinuod. Kaysa dagboy palandaan, wag yun iya ni Bruno nga naliwat si Kulas. Kadto bang akong giingon nimo kaniadtoton yun ba? Oh. Nga nagkomedya tong imong igsuon nga si Kulas dili niya anak kay wa maliwat niya kay gwapo ra kuno kaayo. Kumedya na ligay itong pagkasultiha. Pero dili kahato komedya nga dang tinuod ton yun. Natukma baya gyud ining kahimtang karon sa sugilo ni Kulas. Basin og sulag man lang ang istorya. Pilo na noon. Pero lisod kayo ang tuhuan. Ibutan ta, og naulipon si Lucita kaniadto ni Bruno. Kung si Bruno payamahan sa gisabak ni Lucita, dili unta maliwat si Kulas ni Tiburcio. Wag ang kabantayan ng Kulas. Ngay kanang mangigham siya usahay. Puparihas kayo na sa kinaiyan ni Tiburcio kaniadto. Ay, wa man kong kabantay nga mangigham na si Kulas. Aka na hinuong iyang lubagon iyang liog usahay. Oo, kana sab. Daghan kayo siya og sama sa kinaiya sa iyang aman kaniadto. Kanang musiga-siga ang mata ni Kulas kon musulti. Mausad na ang kang Tiburcio sa una. Na, ambot lang, Tonyon. Lisod yun kaayong ispelingon kung masipyat ang kagahapon. Bisag ako, dili kong katugot nga matuis ang tinuod. Wa baglangan si Melanie sa pagtaho nila ni Mayang ug Kulas, mahitungod sa saad ni Bruno nga andam kini nga moila sa matuod nga Dios ug moalagad sangan sa gugma niya ngadto sa nahauna. Apan gitambagan siya nila ni Mayang ug Kulas sa dili paghatag og dakong kumpiyansa sa pamasin nga nagpakaron ingnon lang si Bruno aron lang gyud makuha niya ang gusto ni Melanie nga mauban kaniya. Sa samang adlaw, nahinabi ni Kulas si Prospero ug nagkanayon ang awahe nga musulti siya siyang nahibawan nga sekreto sa kondisyon nga hatagan siya og bino. Kagalaan niya ang laing sumpay na itong sugilanon, ang kalag ni Kulas. Doon ako isulti niyo sekreto. Sa skrito? Oh, sekreto? Sekreto? As in secret. Gusto maghamog sekreto, tagayon ako yung bino. Pampainit ba? Aron mo gana kong sulti ninyo? Sigurado ka, Prospero? Wa ako magtiaw. Dali. Tuan. Wa ako Sa man, magtiaw. padre. Oh, Tiyo, tiyo. bitaw. Sige. Ayan na kung mao ko na Prospero, no? O sa may gusto ni mo nga bino. Bisa konsa. Ha? Nindot ng balitada. Sige. Kay magkasinabot yung tabahin ang mga butanga, Prospero. Ha? Oh, dara, Prospero. Ang imong request nga bino. Very good, Kulas. Sige. Tagay ko. Oo, tagayan taka. Nakalit. Okay. Dara. Wow! Wow na kay kuda. Yan na, dawata dayon. Oh, what? Ang siya magkaway? Mapitigaya po. Pagwaton pata. Salamat, Kulas, ha? Lok.
Katalas. Oh, sige. Sugdanan na to imong gingon nga sikreto, Prospero. Taysa. Kitay sa. Wa pa ko manginit kulas. Nagkinhanap ako mga kids katagay o na ko musulti sa sekreto. Uy, kagasto ko din mo sikreto, Prospero. Agbot ba? Saan bagay ta? Mangagan, bidaw pa ka manghubong, mangagan na ka, ha? Barato rin ganing ako. Ang ubang yun diha kay ang sekreto, mahal kayo. Kung mabuking, mahimong donasyon. Ay ang lagdugaya, Prospero. Kay basin og malipong kaunya, na di na hinoon ka mahinumdom sa imong isulti. Ngano ko malimot ko nga maayo man kay kong memory? Ha? Maayo nang musulti kadaan, Prospero. Aron, nindot ang atong diskusyon karon ba? Punisa. Ha? Bisag 5 lang kasyat. Kay mudigan ako. Pero mas mayo kon musubay yun ako. Kanang tuyok pa, tuyok. Ha? Musubay. Kailan kag subay? Sa subay. Kanang tuyok. Tuyo. Aron nga, maglamit ta ba? Nala, sige. Subay niya, tuyok. Subayan na nato si Prospero. Hala. Sige. Sige. Gusto ko nga makakita nimo og sa bata, Melanie. Gimingaw na kay ko ninyo. How ang akong kinabuhi kunwa mo sa akong kiliran. Pero may ako makadungog ni mo, anak Bruno. Ang gusto na ko nga mahitabo, nga imuha ng sugdan ang imong gisaad ako. Nganong dili? Di ba nga nagsabot naman ta nga magkita ta? Ako na naman ako naon. Hatagi ko kay gayon. Sige na, Melanie. Aron ako'y pamatuod nimo ang akong gisaad. Magkita ta. O sige, musugot ko. Ato ta makita sa simbahan sa lungsod Maaslong. Very good. Melanie, kalasa ha? Kalasa man. Gusto ko nga magkita din ta. Makikita ko ni Muso dito sa simbahan ugma sa alas 8 sa buntag. Oh. Papanubo sa usa ka kondisyon. Unsa man ha? Akong asawa? Dili mahimo nga maduol ka nako. Gusto ko nga makakita nimo nga muluhod ka atubangan sa altar sa simbahan. Oh. Og lito ko nimo ang pagpangayo ug pasaylo ngadto sa labaw makagagahom. Ngano wa ka motingog? Oo, Melanie. Ako nang buhaton. Ang mahinungdanon nga makakita lang ko nimo ug imo sang makita ang akong pagmatuod nimo. Kay alang si mong kasayuran, Melanie. Ako mao ang tao nga namatay unya na banaw pagbalik alang sa katarong. Ugma sa buntag Bruno. Saksihan ako ang imong mga gipamuong og saad. Matuman, pinangga ko. O, asam ka mo tanaw, Prospero, nga ako may imong gika-istorya. Ato naman mo ka mo tanaw, Padre Melchor. Oh. Guwapo man day ka kulas. Torpida ni mo. Kadaghan biyan ni mo. Kadaghan ba ni mo anting-anting. Putot na kabayot pagklaro ya. Sige ka dagdag na ko, bro. Tuwa ka sige tanaw, Padre Melchor. Sabi na, ipo ka ang Padre Melchor? Ikaw ba kulas? Oh. Ikaw narganik ko nabidayag niyo, no? Ninimo. Oh. Hubog ko, di ba, no? Hubog okay. Anyan, naipog na dayon ko. Hubog ka man siguro. Ako pa imong pasangila hubog-buhanga ka. Pagtarong nga ni Prospero, ha? Murag sobra na sa napo ang atong tagay niya. Dali kay kanalipong. Sa maging musulti na ka, o di pa? Ang sa ganitong akong isulti kulas? Ang kanyate, ani nun. Ang imong gingon nga sekreto. Ang itood, no? Sige, last na lang.
Tagay pa ko sa kasyat kay musultin ako, promise. Di may mo. Kinahanglan nga musulti na ka. Kay kung musulti na ka, ako ning ipatungab ni mong tanan. Ayay. Na, kita gani, napay usa ka butilya. Para imo ni tanan. Sige na. Ayan ang paglangay, Prospero. Sulti na. Tingog pagikatsurda. Sige na. Sige. Gusto na giday mo nga masayod. Hindi, padool mo na ako kay ako lang ihonghong. Hapa lang mo. Naibig paduula, Prospero. Pagkatunog social distancing. Gusto man ako ihonghong. Pwede na ginapututa, Daga kag artira. Sige. Sige, mudool ta kulas kay aron mahibaw na ta sa sikreto nga isulti ni Prospero. Sige na. Hapa. Sige, Hapa mo. Nala. Sulti na, Prospero. Ayaw ka mong pagsapay niya. Kamuray ako sultihan niya ng sikretohan nga. Di gusto si Master Bruno nga mahibaw ang mga tao kay mawaw siya. Usam na siya, Prospero. Kana si Master Bruno ba? Pisot na siya parehas na ako. Unsa? Kanya, gamay pag gina siya kuan ka ng ohom. Mana siya? Namaw nang imo, Prospero. Ingon ka kay doon na kay sikreto nga gusto isulti na mo. Ang saman liay? Sikretong bitaw ng akong gisultin ninyo. Di na bakak. Samtang hubog ako. Sabta ko kay hubog ako. Sige. Sa tanang sinaligan ni Master Bruno, ako rin nahibaw anak kay nakakita ko saya ha. Unya, kinsa may mas dako ninyo? Topong-topong raming duha. Taas pa man gani niyo gamay ako Ikaw ayaw yan nimo. Tubag chor. Tubag chor. Mas taas pa rin ang imuha kasi mong height, ha? Nana jud. Kakaway hinungdan ang imong gikumpisal na mo karon, Prospero. Manay tubag. Igastuhan na mo ni og tuyo ang imong sikreto nga gisulti. Pero wa mi kauyo na nang imong gisulti karon. Mao ba? Ang sabi nga sekreto ang gusto niya mahibawan. Yan hinong ko'y pangutana ni mo, Prospero. Pila na may edad ni mo karon? 41 nako. Kulas. Usa? 41 ka pa nga mura na naman kag 60 kapin. Sa sita kapin kon parehas ko katason nimo. Pero mo ba man ko? Ako lang nga giminusan. Di ka saan naging mo. Duda na ko nimo, ha? Duda na ko. Ano? Naanak ka sa mga 80 kapin. Bisag himuon pa nimong usa ka gatos. Way mo to nimo anak kulas. Kay daghan man gani ang miingon ako nga batanon ba ko. Unya, cute pa gyud. Sagad ang miingon ako, mga chicks. Lain og makainom ni pututa og bino ra kay pulos hambog ang mugawa siya baba. Ha? Wala ora kog dono lang na pare. Hay manani kulas, hay manani. Kanas mong luyo. Kanang muryate kay ako ning paino ning tunto og marka sa bira. Ay pinuang ako las ha. Wabay ako makumidya sa akong mga gipanolte. Tubag ni akong pangutana, Prospero. Kundi ka katubag ini. Kay tingalon tayo kay ning muryate kasi ako ni painom nimo. Ayaw ha. Ayaw gid binuang ha. Wa ko magbinuang. Ayaw ha. Busa tarunga ko og tubag unya ining akong pangutana. Unsam. Sige. Unsa man na siya? Nakaila ka ba og ginganlan og Lusita? Unsa? Lusita ba sige. Kinsa to? Lusita Plason. No. Marag nakadungog na ko ang anak niya to. Kinsa man na siya? Marag maninda man nagkatol dool sa among bahay kanya to. Si Katol. Katol. Okay kila? Binuang sa ka do? Katol god. Binuang sa ka? Nganong Ha? Ay. Nganong maninghag man dayon katulas? Nga mitarong man kog tubag. Kun wa ko masayop, manindahin na siya katol kaniya to. Sigurado ka? Para god. Yun na. Kundi man katol ang iyang baligya. Basin og mamaligya ni siya tihi kaniya to. Bantay ka lang ako, ha? Usa na lang yun ka. Asa na lang? Usa na lang! Nga naman suko man ka. Daman, bakay? Yung nang Pagkata? Wa man ko mapino ang tubag ni mo. Ha?
makigbagay ka na ko, tagaan ka pinaluhod. Ay, Magsampak ta. Ha? Hoy, hunaw nagmayo ha. Kung diin ka nakadungog anang pangana. Tesa. Tayo sa I recall. English pang nampak. Murag doon na pa ko'y nahinumdum man. Sige. Dali. Kay hapit na mahurat akong pasensya. Husto. Nahinumdum na ko, kulas. Unsa man, si Sulti na yon. Kanan si Lucita Plason, kuha na siya. Sulti na yon. Ug matsala sa siya sa buntag. Makita mi ni Bruno sa lungsod sa simbahan. Unsa may ako matabang nimo, Ma'am Melanie? Gusto ka nga ubananti ka dito? Maikong nakaayo ko nimo, Mayang. Wala kaso, Ma'am, uy. Kuyuganti ka. Daghan kaayong salamat, Mayang. Unsa man gid ay inyong sabot ni Bruno, Ma'am? Ako siyang giingnan nga magkita mi sa suit gyud sa simbahan. Ug ako ra siyang saksihan sa iyang buhaton nga muluhod ug muyukbo sa atong Dios. Ug bungaton niya ang mga po nga mangayo sa pasaylo sa iyang mga saha nga nahimo. Gibaharan ako siya nga dili gid siya moduol ako. Maayo hinuon, Ma'am. Unya, uyo naman sad ka siya. Wa siya mahimo. Kay mao na iyan sa nako nga tumanong gyud niya ang tanan akong gisulti. Maayo kon mao ni mahitabo, Ma'am. Kay kung dili iya sundon ang akong gisulti, Mayang. Nibaw na siya sa sunod nga mahitabo. Unsa may mahitabo, Ma'am, kon igo lang siyang nanglimbong nato. Buhaton gyud nako nga akong bahad niya nga kutluon nako ang akong kinabuhi uban sa akong anak. Ma'am, uy. Ayaw ka di pagsultig ingon anak, Ma'am. Wala ko'y laing choice nini kinabuhi amayang. Kay once nga pakitaan ko ni Bruno og bati, og may mapagan pa nga laing inosenteng kalag. Tapuson yun ako kinitanan. Kinasayod ko, nga wa sila ing tinguha kundi ang bata ra, og ang akong gugmanga to niya. Naapa man untay daghang paagi, Ma'am. Kung dili lang unta daugon ang atong kaugalingon sa kahadlok. Mayang, daghan gid kaayong salamat. Dili masuklian ang inyong mga kaayo nga gipakita din nila ko ug sa akong anak. Gisaad ko na sa akong kaugalingon nga kung may usa lang nga makalas sa atong kinabuhi tungod ni Bruno, isaad ko sa langit nga tapuson ako kinintanan. Ma'am, di tingali maayo, Ma'am Melanie, nga sigihan na to og dasig ang atong hunahuna sa bahad nga iya sa yawa. Apan wala ko'y nahuna-hunaan nga paagi, Mayang. Gusto na ko ni buhaton para mahulong na si Bruno sa iyang mga daotang laraw. Ug ilabi na nga, aruan ni mga inosente papagan pa. Apan, Ma'am, way maayong bunga ang sayop. Hunahuna og maayo nga tungod sa imong hunahuna, masamot nga nabutang sa dakong hulga ang imong kaugalingong anak. Inosente in taon kaayo ang bata, Ma'am, aron maangin ining butanga, ining binuanga. Dili ang pagkutlo sa imong kinabuhi og sa bata mo'y sulbad ining tanan. Apan, unsa may solusyon ini, Mayang? Wa na to ang tubag ining tanang misteryo sa atong kinabuhi, Ma'am. Ang pagdawat kun unsay gisangon sa atong Ginoo, mao ibala ang butang nga atong ikasagang sa mga hulga sa atong kinabuhi. Apan, mas daghan pang inosenteng mapagan kung dili na ko kinibuhaton. Wa kitay mahimo sa kamatuoran, kundi dawato nato kana, Ma'am. Kay daghan ang mga butang sa kalibutan nga dili niya gusto, apan iyang kitugot. Kinuo ko. Tabangi ko nga mahulipan ang ako mga kabalakan ni ini mga dagkong pagsuway sa akong kinabuhi. Tabangi ang taon ko, Ginoo. Ayaw ko niyo pasuhin. Ayaw ko niyo pasuhin. Mo na angay mo pututa ka. Puro sa kas binuang, wag kay pinarong. Ibutang na yung tao ko ninyo. Dili ko kaginawa ninigisol ko ninyo sa sakon. Aso pa niyo kayo. Saan una nga magtinarong na ka? Kaya aron buhi ana ka namo. Misa na lagi ko. Taman, bagay ta? Bagay ta? Ay mga agad ba. Mita gitud sunay. Okay. Magsaan na lagi saan ka? Promise lagi. Promise ha? Dili ako magbinuang. Magtinarong na ko. Buhayin ako ninyo, aron makita ninyo katag, no? Ha? Buhay ko ninyo, kay mamatay na ako. Ay. Sige, Matay ato na siyang buhian, kulas. Buhian na ito. Sige. Ato na ning ikanaog ang tunto. Sige. Ay, sige. Ay, sige, luhak. Prospero ha, ay sige, luhak ha. Kay mabugto siya ni Pesen ha. Patay. Dalian ninyo! Pagsigig lihok. Dalian ninyo! Paabot! Hinahinay lang, kulas. Kaya pa si... Kuha na siya, malangkos noon na.
Bukas yung pututan ako ng Tarong. Tarong. Oo, para. Kaya atong para sa PC ng sako. Sige. Oh. Ramihan ninyo eh. Oh. Inyo makong gipantusok mayo. Ikaw, Utitod, kung matinarong lang ka, o Ay, tubag ay. na mo, awa na ganoon ta kay problema. Mauna. Pulos mo sa ko ka tinunto. Ay mo bande, dila ka maghingan akong bati, kulas. Kumati. Ay nga na makunin mo patakam lang ka panghingan og bati. Sino nga pati ah? Nga na makunin mo Utitod. Nakaminos ka nako. Oo niya. Unsa mo kuno ako ingani mo? Kanindot sa kongan, Utitod yun. Sabada. Unya unsa may gusto nimong itawag na kunin mo? Coronavirus? Ah. Muna angay nimo? Ha. Ha? Ako sa bahisa gid mo eh. Bahi ka karon. O sa pagtuon mo nako virus. Kamu mo yung mga virus katilingban Prospero. Kamu hinungdan nganong daghan ang nag-antos karon. Ay pare, nga naminaw na to kulas. Dako sa magbebi ay kag usa ka binuhat di ba, Chor? Di ba, Chor? Ay, Chor? ikaw, Prospero, no? Chor. Aron di na ni mataas ang atong lalis din eh. May Chor. Mo ko operar ka na unta. Operar ka na mo. Magsigam lang utag. Balik sa atong istorya ini. Wa may laing gipangayo nimo nga imo ming tabangan kuno saon nato nga masumpo ang mga kabuang ni Bruno. Kamo sa day. Kapila na tamo sultihi nga watay bahimon ni Master Bruno kay gamhanan kay na siya. Magagahi magimog oh. Bisag pila patay nga magtabang batok niya. Magtinabang nga sa pagbata pagba. Truwa. Aminaw. Usma. Bisag pila patay nga magtabang batok niya. Wa gid tay dag-anan kay gamhanan ka na si Master Bruno. Oh, di ba lahos? Galakos ko na. Dahil pag tinarong ko na rin, Prospero. Hinomdumi ko ng tarong. Sige lang balik-balik sa nimo pangutana da. Kinsa si Lucita Plason. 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 Balik na sa tanang pangutana ha, kulas. Tarungan lagi kong tubag. Di kay bisag unsa na lahi mong panaghap diha. Muingon ka nga. Kuan sinaligan ninyo kaniadto na maligya kamay, tahop, munggos ug bisag unsa na lahi imong tubag diha. Gusto ko og sakto nga tubag. Dili ka nang taghap-taghap. Oh, nya. Be, kinsa man gid na si Lucita Plason kulas. Atos luko mo na ko ng matan mo hanggawa ka. Nangutana ka ni kunimo kung nakaila ka ba na ng pangana. Usa na lang ha, usa na lang. One bar lang ka hanggawa ka. Oh. Let me think. English po. Karo nga din. Ikaw, Karo ah. grabe, managmal man ka. Di kira lausa. Oh, yan ah. Marag, nahinumdum na ko niya ng ana. Sige, sulti din. Sulti. Kaya. Sige, liraw na imong mata, Prospero. Di ba mato nimo sukad sa imong pagkatao nag-alagad na kang daan ni Bruno? Stop, kulas, Oh. stop. Ayaw pagsapa. Oh, unsa man? Ha? Hosto, di na di binuang. Kaya wag ko masayop ka nang nga Lucita. Sana sa asawa ni Master Bruno. Unsa? Nahinamdom na ko, klas. Kana si Lucita Plason. Mayo sa pinaka kontrobersya sa kinabuhi ni Master Bruno. Pero sigurado yung ka, Prospero, nga, as in, nasawa giniya si Lucita? Oo, nasawa lagi yun. Nakaanak sila? Ha, Prospero? Marag nakaanak ito sila, kulas. Sigurado ka, Prospero? Pero sa akong paminaw, nakaanak ito sila. Nakakita ka silang anak? Wa ko kita. Pero sa akong naibawaan, nakaanak ito sila kay katukod si Lucita. Bawang nasuko to si Master Bruno niya kay nagloib man to. Sige, Prospero. Awa. Sultihi, kuno ko sa tanan mong nahibawan. May tungod ni Lucita. Kay maminaw ko. Dini ka lang sa kilid, ha? Di lang kita magpatuol dito sa altar. Ma'am Melanie, kadiyot lang. Nga no, mayang? Kanapang lalaki nga nagluhod sa tubangan. Dili ba na si Bruno? Urag di man, mayang? Kaganiha ra magyud kung nakabantay anak niya nga nagluhod og nagtuko diha. Mura man og pari, mayang. Kay nagsuot man og sutana. Mao ba? Dininan pa. Paabuto na lang yun nato si Bruno din eh. Sige, mama. Manluhod ta, mama. Mayon taglunggol sa kinungatong pangaliya. Nga mahuman na ning tanan. Maglaom lang ta, mama. Nga mausabra ni si Bruno pinaagi sa grasya sa Diyos. Yun na, mayang.
Asa naman ito tao di sa unahan nga nagluhod? Uy, kalit man lang nawa. Huwag kang kabantay nga milakaw siya. Wa man sad, ma'am. Oh, hain ka ka to. Melanie, Bruno? mahimo bang maduol ko ninyo? Dili. Dihara ka, Bruno. Ug sama sa atong gikasabutan, kinahanglan nga tumano nimo ang imong mga saad. Wa ko malimot ni anak Melanie. Prueba na ko nimo. Nga tinud-anay ang akong paghinulsol ug pagbago. Ipakita sa buhat, Bruno. Simpaha ang matuod nga Dios ug paghinulsol sa tanan nimong mga saad. Gihimo ko na, Melanie. Nganong nagsuot ka diyan sa tanan sa pare? Wa kini kaso, Melanie. Simbolo lang kini sa akong kaputli ug kamatinud-anon sa akong pagbago. Basi nagduda ka, ha? Gihinulsulan ko na ako mga sa ug gisimba ko na ang matuod nga Dios. Ganihan ako nagluhod diya sa tubangan sa altar ug giila ko na si Kristo nga mo'y tinuod nga manluluwas. Daghan ka pag-angay ipamatuod na ako, Bruno. O kinahanglan nga himpit nimo isalikway si Satanas sa imong kinabuhi. Melanie, gusto ka ba nga muhapa ko pagbalik diha at tubangan sa altar? Ako na buhaton, karon gidayon. Og iparanog na ko ang akong tingog, aron ka mutuo nga lunlon og tinud-anay ang akong pagbago. Di yu kong kadawat ni Padida. Oh. Unsaon na lang kung anak yu ko ni Bruno. Sigun sa giasoy ni Prospero. Wa pa siya kasiguro nga nakaanak gayud si Bruno sa imong inahan kaniadto. Busa dili isaba nga ang pagkaulipong ng lisita sud sa duha ka tuig. Matawag na nga ano na nahitabo nila ni Bruno o ano na bunga ang ilang panag-ipon. Nasubo yu kay ko na ng bahin na di. Wa yu kong magdahom nga maudenay kaagis kong inahan in taon nga. Nabiktima usab siya ni Bruno. Ay, gikasubok usab kulas ang balita. Pero dako ang akong pagtuo nga dili kagyud anak ni Bruno. Pero Dre, unsaon na lang kung pananglit lang anak ko ni Bruno. O kung pananglit anak ka ni Bruno Kulas, mao ginay tinuod. O tay mahimo sa paglikay sa kamatuoran. Kung dili, dawaton lo nato ang mao na tinuod. Suras na Dre. Kung mahibawan na to nga Satanas de nga tong amahan. Di yugo kadawat nga anak de kong demonyo. Ay, kung mahitabo man nga anak ka o demonyo Kulas, magpasalamat ka sa Ginoo kay ikaw ray anak sa demonyo nga pinangga kayo sa Ginoo. Usab kay angay na kong buhaton ni Dre. Kay di ko ni matag istorya lang na. Bida. Lain jo kay paminahon nga mangangkos Bruno nga iya kong anak. Oh, kung gusto ka Kulas, aron na matuldukan ang imong pagduda, magpa-DNA test ka. Hagiton nimo si Bruno kung aduna ba kamoy blood relation? Kaswerte ka tong ungguya no. Kung nakaanak sa mistisohon. Ay lang kayo na og hunahuna Kulas. Kinahanglan nga mo focus gihapon ta kung unsaon nato aron masanta kini si Bruno sa iya mga yawanon nga tinguha. Sa nitabo ni nanay, kinahanglan bayran ni Bruno ang iyang kaway batasan nga iyang gihimo sa kong inahan. Di mahimo nga ako siyang palabyo ni pare. Hugtanon nga mibalibad si Melanie sa hangyo ni Bruno nga muhikap niya og sa bata. Gitambagan hinuon ni Melanie si Bruno nga padayonon ang paghimo og mga maayong pagserbisyo sa matuod nga Dios. Samtang sa laing bahin, naukay ang tanan sa brutal nga kamatayon ni Gobernador Ismael o gituhuan nila Nicolas nga binuhatan usab ni Bruno agig panimaos kaniya sa biktima. Unya na ng pagkasunod adlaw. Nakurat na lang sila si Kulas ug si Melchor sa kalit nga pagbutho ni Bruno sa ilang atubangan. Kagalaan mga suki na muskahanginan, niya ang laing sumpay na itong sugilanon, ang kalag ni Kulas. Wa ko'y datang tuyo ninyo Kulas, Melchor. Mianhilang ko. Aron ko haon si Prospero gika ninyo. Wa may masayod kung asa si Prospero. Naas na po kasugo.
nga dakong sa ang pagpamakak kulas. O labi ng dakong sa, Bruno, ang pagpatay sa mga inosenteng tao. Nasayod ko. Nagduda pa muna ako hangtod karon. Apan akong ipasalig ninyo, Melchor, kulas. Nga ang Bruno nga inyong nailhan karon, dili na mao ang Bruno kaniadto. Unsa may mo ikasulti ining kamatayon ni Gobernador Ismael? Ha? Wa ko'y kalabutan bahin ni ana. Aha. Nadungog lang ako sa mga balita nga gipatay in taon ko na siya. Og nasubo kayo ko kay so gobernador, suod ka na ako itong higala itong maong gobernador, oy. Nabalaka kay ning balita, Bruno, tungod kay kung masayod si Melanie sa kamatuoran sa kamatayon ng gobernador, peligro kayo nga iyang tinudon ang iyang mga bahan. Maayo tingali no nga magtinabangay tayo ng bahina, Melchor, kulas. Kay ang huna-huna ni Melanie, giilog sa dautan. Og di maayo nga maghuna-una sa og baos og pagdumot din hinako. Og ang iyang kaugalingon, mao'y pahimungtan og iangin niya ang among anak. Apan unsa man mo pagtuo nimo, Bruno? Nga giangko naman nimo ang tanang titulo sa pagpanlimbong. Ha? Wa na'y problema nako. Bisag unsa pa inyong katahap diri nako, kulas, Melchor. Di masaw ko makabasol niyo ng inyong huna-huna karon. Giangko na ko nga nakasawa taon ko kaniadto. Apan sa gikaingon ko na, ako ang bagong Bruno. Og dako na akong pagkausab. Kay giila ko na ang matuod nga Dios. Unsa may dakong rason nganong kalit lang nga nausab ka, Bruno? Sangan sa gugma. Gihatagan ko og dakong higayon sa Ginoo nga mabuhi pagbalik aron tul-iro nako ang akong mga ngilad nga nabuhat kaniadto. Kung tinuod man na, Bruno, andam gid ka nga mudawat og mga hagits kinabuhi sangan sa gugma og kasakit, ha? Andam kong musakripisyo sa tanan kulas. Og dili na ko ninyo kaaway. Kundi inyo na kong higala og igsuon. Kay gisimba ko na ang matuod nga Dios. Wa pa'y balita kung kinsa responsable sa kamatayon ni Gobernador Ismael? Wa pa, ma'am. Naglibog ang kapulisan kay bisan sa mga CCTV sa bahay sa gobernador. Wag ko na nakita nga mahimong posibleng suspek sa kamatayon sa gobernador. Kinsa man gyud ka di ay ang napatay? Wag kita masayod, ma'am, uy. Lisod man sad kaayo gud kung maghimo ta og atong pagduda. Kay wa man kinakuha ang ebidensya ang mga pulis. Sa ato pa? Misteryoso kayo ning kamatayon ni Gob. Matawag yun og misteryoso, ma'am. Kaya wa man gid sila nakita. Dili ka ha, mayang, ang naghimo ni ini, si Bruno gihapon. Wa ta ka siguro ni anang bahina, ma'am. Kay lisod kaayo kung mag-una ang atong mga huna-huna sa mga butang nga wa tay kasiguruan. Di gid ako kalikayan. Nga siya kyud ang akong mapasanginlan. Pero, ma'am, maayo tingali nga maniguro lang ta. Kay naabay mga butang nga hugot kaayo ang atong pagtuo. Nga sakto gyud. Apan di ay, dakong sayop ang resulta. Mao na nga akong gikahadlukan, mayang. Nahadlo ko nga masayod sa tinuod. Mas maayo tingali nga, dili na lang ko masayod sa mga balita kaysa masayod ko sa tinuod nga hinungdan. Ma'am Melanie. Usa man, mayang? Dunay gisulti si kulas nako. Og dunay siya hangyo diha nimo, ma'am. Oh, sige. Isulti. Mato ni kulas kun mahimo lang unta ko no, ma'am. Basin makahuna-huna ka nga kami lang unay mo atiman sa bata. Pirmi ba yan na ko mahuna-hunaan, mayang? Kamu ni kulas ang nag-una kanulay sa akong hanahuna. Mas maayo siguro, ma'am, nga kami lang unay mo atiman sa bata. Para makatarong pud ka og pahuway ba? Og makauna-una ka og tarong. Total, kung mingawon ka sa bata, pwede raman sa nimo siyang duaw-duawo na mo. Daghan kayong salamat ninyo, Nicolas. Mayang, nahibago ko na sa kadako inyo pagkikugma sa bata. Pero, apan, unsa, ma'am? Sa gikaingon ko na, mayang, di na ko gusto nga daghan pa ang maangin ining akong pagpakigpisog batok ni Bruno. Ayaw ka na guna-hunaa, ma'am.
Nahibaw mi nga gikapoy na gid kaayo ka og sige hunahuna ni Bruno. Pero ang amo ba nga malikay lang sad ang bata sa dakong peligro. Dili na maisapayan ang tanang hulga sa kinabuhi, ma'am. Og wa mi mahadlok aron lang mapanalipdan namo ang bata. Sige, Mayang, nagkasabot ko. Moingon na unya ko ninyo kung makahukom na ko sa saktong panahon. Daghan kaayong salamat, ma'am, sa imong pagsabot. Ako ang angay nga magpasalamat ninyo, Mayang. Nahibaw ko kung unsa ka, lunlun ang inyong kasing-kasing ni Kulas, Mayang. Kanunay namong gipangandoy, ma'am. Ang atong seguridad, ilabi na gyud ang kaluwasan sa bata, gikan sa dakong peligro. Kini sila, master. Kini sila, master. Mao na sila ang nagkidnap nako. Mga traidor ning mga animalan ni. Ang angay ni nila, panghimon ni silang mga bunhok. Hilom da, ay. Bulhok sa mata. Bunhok ba? Hilom na, Prospero. Saman. Isog lang kag niya ay mga gaon. Saman. Saman. Bagay? Nga, saman. Kay mo, surang-surang na karon ka dako kay mo sa ni Master Bruno. Mga trayador mong dako. Oy. Ayaw Mga pa sige, trayador. yaw-yaw diha, Prospero. Magpasalamat ka nga gibuhian na ka sa imong tangkal. Patropon ni. Kini siya, Master. Mm. Pare di nga kidnapper. Sa? Pare nga kidnapper. Mao kini siya ang nag-kidnap nako niya gisod pa ko sa tangkal. Baho na ba kayo? Pangtudsa na ni mga kurunghong dagko, Master. Kurunghong. Baya, kaisog tinabal. Gusto ka nga ako nga isumbong ni Bruno, ha? Tinabal ko? Dako biya sa kikagsani, ha? Ay mapatakot pa sa ngil lihat. Kamu ba yung mga traidor kayo? Hilom, Prospero! Master. Saba kay ka. Magpasalamat ka na Nicolas ug Melchor. Uy nga, gibuhian ka. Kitams, Prospero, ha? Kitams? Nya, saman. Gibadlo na ka ni Bruno kay mura ka gangi sa saba kayo. Nidako mang o aning Master. Noon siya naman ang kalakihan noon. Butan ako, Ay, mura hydrocephalus. Noon siya na dili man. Dili mo pang kasabaan ng mga tawhan na nga mo man ni sila nakidnap na ako, Master. Gibukal-bukalan ako nila inipirme. Gisod ko nila sako. Ila pa kong gipasuhan. Kunya, ila pa ko nga gilumsan sa tabay. Mga salbayas ka sila, Master. Noon siya naman noon ni Nyates. Kunya, ila pa ging kuan kana ikaw gisaway pagi kanila kay daghan kuno kay kagkongko sa imong naong. Hiblo, saba daw, Prospero. Ikaw ra ba nanaway bayasag ka ni Bruno? Ha? Pinasikreto pa ka nga si Master Bruno ni mo pisot. Yates ba yan? Misulti ka na, Prospero! Yates ba no? Naning yates. Mo na yung gisulti ni mo, Bruno. Kami yung duha si Padre Melchor na yung gisultihan. Tinuod na, Prospero! Master! Kumitsara ta ako, Master, ay. Dito tinuod. Ha? Matuod ka. Ako na silang gisakay-sakayan. Sa ilang mga binuang kay, sige silang panaway ni mo. Sige pa magani sila pangutanak. Unsaon ko lukas pagpatay? Sorry kayo. Pasaylo ami, Bruno, pasaylo ami nga nakasulti mi og bati diha nimo. Kagtong tanan, bunga lang to sa among kasuko diha nimo. Okay na, uy. Wala kaso, Melchor. Nakasabot man ko ba? Ngano nakasulti mo, ana? Pagkayatis di dani, temparagot. Nga naman ni Master, nga nung pinabog daw naman kayo ng imong tengog, di ka masukuan ni mga tawhan, ha? Ikaw ba, Prospero? Ayay. Ganihar kay ka. Imo pa kong gipalabi nga. Kuan ko ko. Ayaw, ha? Bantay lang ka na ako, ha? Ayaw, ha? Master, unsa man nita mo di mo? Karong taghan ba kay ko, taghan ba kay ko kisulti di mo tinood niya? Gidaot ka din mga tawhan, ha? Karon, di na ba hinoon ka, bidapi ka nila? Di ko gusto binata nga istorya, Prospero. Putasa, way. Kinahanglan nga mangayo kag pasaylo nila Nicolas og Melchor. Ansa? Ngano kung tao mangayo ako pasaylo nila, Master? Ako pa'y gikidnap po niya, ako pa'y mangayo pasaylo. Ha? Kabinangkal ba sa iro inin kalakihay noon ay? Kabatian ni kayong tanga. Naon sa naman ni Master? Mura man nagdabali ang kalibutan. Pangayo lagig pasaylo. Kay nakasakay ni mga tawhan na. Yatis ba yan eh?
Wagi ko sana ining mga tawahan na master. Oy, sila mo dako kay sana ko. O siya man! Mga kagpasaylo dili! Ayaw kita ni master, oy. Di na makamulaban ako. Sunda akong isulti nimo. Ug ayaw pagkahigahis mo ngo. Pangayo nagpasaylo, Prospero. Kay maldito, kay kapututa ka. Kilang. Pangayo na, Prospero. Ay, sige, pataas sa imong garbo. Okay. Tunlan lang ko ng imong garbo, Prospero. Aron dili masuntoy ng imong tubo. Tubag ko. Saan ako pagsulti, master? Adto na ni Padre Melchor. Oh. Patudlo kung saan ang makaton ka pagkumpisal sa imong mga saha. Kana, Ako nalay tudlo nimo, Prospero. Hina na pagsulti, ha? Oh, sige. Bendisyon ni ako, Padre. Kaya ako nakasala sukat sa kong pagkabata. Kana. Ako nangawat, ako namakak, ako namuso, ug ako ni patay og tao. Ka namuso. Nayatis na. Namuso de ko. Buang ka ba siguro, Kulas? Pakawawa na sa tanim mo. Uy, hanggang pananglit lang na, uy, tunto. Muso man. Ikaw ba, Prospero, ba dagang ikag arte, uy? Nga, muso de. Ayaw pag inarte kay di kagwapo. Ayaw na kagdugaya, Prospero. Mahurot ang oras ni mo, laygay na laygay. Mahurot ang oras, laygay. Una, laygay. Kapantay de. Kapantay da. Bruno, kining doon ako ihangin nimo. Unsa man na, Brad, ha? Unsa man na, Brad, Kulas? Mahimo ba nga magsultihan na itanduha? May tungod man sa unsa. Doon na lang ko yung mga personal nga pangutana nimo. Uy, nga nung dili. Nagbago na ko. Sige. Magsultihan na ita. Sa dili pa mo biya ni si Prospero din, eh. Andam kong maminaw ni mo, Kulas. Bakit magkaroon sa unsa na imong mga pangutana, ha? Bahin ni sa pangan nga Lucita Plason. May nailhan ka ba nga Lucita Plason? Lucita Plason. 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 Yun na pa, Kulas. Ngayon ang utang na magkabahin ang pangana, ha, Kulas? Nakaila ba kaniya? Gusto lang ko nga masayod sa tinud-anay kaagin ining babayhana, Bruno. Sa dihang nahimo nimo siyang ulipon sa imong mga kamot. Ha? Mahimo ba nga imo kung say science tanan, Bruno? Pero iyon na, huwag ko makasabot. Dugay naman ka ng may panaw sa kalibutan ka ng babayana. Wala ko mag-unaan na niya. Napapas na siya sa akong panumduman. Ay, kuglim di, Bruno. Kaya lang si mong kasayuran, akong inahan si Lucita Plason. Unsa? Wa ka ba masayod nga akong inahan si Lucita Plason? Og nakasa ka niya, og dako kayo? Imo siyang gipasipadan og gihimo nimong ulipon sul sa duha ka tuig. Unsa imong gibuhat nato niya? Tug-ani ko sa tinuod, Bruno. Ngayon di ka man musulti, Bruno. Unsay gibuhat nimo sa kong inahan kaniya to? Pasaylo ako, Kulas. Nakasa kog dako sa imong inahan. Apan na ngayon akong pasaylo sa Ginoo sa daghan nga akong mga sa... Apan unsay imong gibuhat sa akong inahan? Mahimo ba, Kulas? Nga, kuwan ka lang, hisgutan na nato sa sunod na lang nga mga adlaw. Di ba ko andam nga maghisgot ni mo bahin ni Ana? Sultihan talang unya kastangan kung maandam na nako. Gusto ko nga masayod karon dayon. Di maayo, Kulas, nga maghisgutan nga doon na kay gipugnan nga kalagot din ako. Nasayod ko. Nagbuntaod ang imong kalagot din ako karon. Gusto ko nga magmalinaw na kita, Kulas. Nasayod ko. Nga maoy ka na inyong gipangandoy, maoy gipangandoy na tong tanan. Di may ngutang akong kalag kundi ko nimo tug-anan sa tinuod, Bruno. Mahimo magsultihan ti ka. Pero nakita na ko si mong dagway karon nga dili ka pa andam nga mudawat unya sa akong mga kamatuoran. Unsay bot may pasabot? Mahibaw ka na unya kula sa tanan. Kung si kinsa ka. Ug unsay naglatay sa imong kaugatan ug kinsa nakapanag-iya gayod sa imong kalag. Unsa? Manugusog ang uwan. Hain man day si Kulas Padre. Uy, natinga bitaw sa pughain na to paingon.
Paglingi na ko sa akong luyo, kalit man lang siyang nawa. Wa man ang hidni mo? Wa. Abi magay na ko nag-una na gid sa pauli din sa inyo. Na, wa, uy. Ang sabi sa ning tawhana, uy, nga man mapahibaw. Murag lain magyud ang pamati nitong kulas maya. Ha? Nga naman, Padre. Unsa man din nahitabo, Padre? O wa ko masayod kay kaganiha dito si Bruno sa among kampo. Unsa? Si Bruno? Oo, dito si Bruno o iyang gikuha si Prospero. Nabuhian na din ninyo si Prospero, Padre? Oy, wa may nahimo kundi amo na lang yung pauban ni Bruno. Unsa man di gibuhat ni Bruno ninyo, Dre? Okay raman. Wa may gibuhat nga daotan si Bruno. Lahi ay iyang gipakitang liho karon ni Bruno. Dako ang iyang pagkausab. Mao ba, Dre? Oo, gani, mahinulsulon siya nga nakig-istorya nam. O nangayaw siya og pasaylo sa tanan niyang mga sa. Unsa may imong tan-aw niya, Dre? Sincero ka to ang iyang pagpangayo o pasaylo? O wa ko'y nakitang malisya sa iyang pagduol namo. Daw ingon sa tinuod ang tanan niyang gisulti. O gani, miingon siya nga miila na siya sa matuod nga Dios. Iko na ba ang tanan niyang lihok, Dre? O mga pong aron ato siyang tuhuan sa iyang pagkausap? O mahimong nagtakuban gihapon siya pinaagi sa iyang mga lihok o sinultihan. Pero di ta kahukom niya kung unsa gyud ka tinuod ang iyang paghinulsol. Unya? Unsa man nato pag-ilaan na ron, Padre? Kung nagpakaaron ingnon lang siya nga nagbinutan na siya. Ang tinuod ug ang di tinuod dako kayo og kalainan. Kay ang tinuod mulungtad man hangtod sa hangtod. Pero ang di tinuod huyang o mapukan na dayon sa unahan. Pero delikado gihapon, Padre, uy. Kay basin og mapatuo tanga to sa dili tinuod. Tinuod na mayan. Mao nga pangayoon nato sa Espiritu Santo ang husto nga giya aron hatagan taniya og gasa sa pagtan-aw sa tao. Kung nagmatinud-anon ba kini o tapaw lang ang iyang mga paraan. Pero, Dre, nganong nahiubos man si Kulas sa inyong pagpakigsulti ni Bruno? Unsa may yan gipanluuran, Dre? O buto akong masayod kay si Bruno og Kulas nagpalahi sila og istorya nga sila rang duha. Ug human sa mubo nilang istorya, kalit man lang nga wa na tingog-tingog si Kulas og milakaw. Mao nga ako sang gisundan ug nagdungan mig pauli nganhi. Ngano man di ka to siya? Wa ka niya pangutan si Bruno, Dre, bahin sa kaagi sa iyang inahan? O malagmit, Basin og nahibaw na siya, Dre, sa tinuod. ha? O unsay tinuod mayang? Nagduda lagi ko no siya, nga basin og anak ko no siya ni Bruno. O ay mao nay usa sa dakong pangutana karon sa kinabuhi ni Kulas. Ug may katarungan sab nga siya masayod sa tanan kung unsa gyud ang tinuod. Maobi na perminis ko ta ni Kulas, Dre. Og dili gid ko na siya kadawat, nga mao na mahitabo nga mahimo siyang anak ni Bruno. O gani, nanganti siya, nga mubaos gid ko na siya ni Bruno sa gihimo niya sa iyang inahan. Oh, iampo lang nato mayan, di lang tinuod ang atong mga katahap. Sa imong paminaw, Dre, posible ka ha nga anak si Kulas ni Bruno? Oh, wa ta masayod sa tinuod mayan. Nibahad ba agad si Kulas, Dre? Nga mubaos gid ko na siya ni Bruno. Bisag ang kunon pa siya nga anak ini. Dili gid ko na siya mo ila og mudawat nga si Bruno mao'y mahimo niyang amahan. Ang sama ganang kalakiha, Master. Ngawa naman ko kasabot ini. Naunsa naman ka! Patamparusan naman. Nasapot na ko, Dre. Ikaw ha. Ayaw pagsaba, Prospero. Naay makadungog na to. Ha? Kasi ko nakatugog, Master. Nga kita naman duhat din eh. Bitagin di mo eh. Lusot na ka. Dua pala nagtalo magkikitang palong di kami malaga. Simple instruction. Di kang kasunod. Ayaw lang ko ka-high blood dahil, Master. Ay, buong man lang ko ba? Tamparason di karon. Ay, musukol na kang putot. Ha? Musukol na ka, Master. Bitagin eh. Master, may ngaw na ko ni mo, Master. Maginakot kami ngawan ni mo, Master. Mas malipay ko kung mag-iningon anak ka. Idol ba yati ka? Idol kina ko ng batasan. Usan na ka. Ito, Master. Usan na ka, Prospero ha. Ito, Master.
Ano bitaw nga kalit na ka na usab? Kanang imo mga pangutan na ba, Prospero? Tingbal na sa unahan. Ha? Hindi, unahan ba, unahan? Anan? Asa na Basta unahan. Ito, lo. Ay, lami agad eh. Di pati ka matubag sa pagkakaroon. Ah. Kay delikado kayo kung magpataka tag buka sa baba. Pero basta, karon pa ko rin ba makadungog yan na? Sa una, wa matoy limit ang atong istorya. Abot magganit ang buwan sa atong sukilanot. Karon, limitado na ba ta? Hoy. Yes, tabag. Minaw ha? Tabag tayo. Tingbon lagi na nato ng imong pangutan na. Kana. Paminaw hinuna akong tambag nimo. Oh, tabag na, Master. Kinahanglan nga kung imo ikatubang si Melchor, Oh, labi sige. ni Guskulas, Oh. nya si Miralisa o si bisan kinsa diha. Sige. Patuho sila nga nausab ka na. Usab. Og mahinulsulon ka na nga pagkatao. Nausab na bitaw na ako tayo. Og kinahanglan nga mantigo kang manguros. Mga di niya, mudaig si Ginoo. Ni Satanas? Dili! Sa ilang Ginoo, si Kristo. Kuyaw, ana, Master. Kuyaw, Di ka to madaot, ana, Master? yatakan ka, pisat kang buwanga ka. Ayaw. Ganong madaot man. Muday ko ta sa Ginoo. Sonda kong gisugo ni mo, Prospero. Og paghimo kanunay og maayo. Sundon. Kinahanglan nga mga ikag pasaylos na ng mga butang, kay mao na ilang gusto nga madungog gikan nato. Ay, yatis ba yan eh? Disura ba yan na ilang panguros eh? Siko kahibaw, ana. Asayon na kayo na. Saan na? Ingon na nilo. Ang tama na yun, dili man makaabot ang akong kamot sa akong pika sa baga. Mugbo nga kagamot gud. Patas ibra, patas eh. Isulti pa man mo eh. Hindi naman mo taas, Master. Yung ano naman gano'n siya. Yung ano naman kataas. Oh? Kay Nicobol man eh. Ay, paningkamot nga makaton kag panguros. Unya ang ikaduha, kanang mga ikag pasaylo. Ay. Pagkayatis ba yan eh, Master eh. Hindi sure ba pangayo pa sa'yo, Master? Labi na nila ni Kulas og Melchor. Lagot ni Koto nila. Kay perbila ko lang gidaog-daog. Kadyo ko kabaw sa tungdo ha. Pero, unsa mo to ilang giingon nga, imo kong gipanglabi nga, pisot ko. Tinutol, ingon kang pisot ko? Kumedya na to ako, Master eh. Nakainom magul kwarto. Ilam ako nga gihubog. Imo gini silang gisultihas tinuod. Kumedya na to ako, Master. Pakasultihan, Master. Dito tinuod. Kuidaw ka na ko, Prospero ha? Laos. Sugod ka ron, mag-amping kasi mo mga lihok. Kinahanglan nga magpaubos ka pirmi, o di ka pirmi mo singhag kung mo istorya ka. O sana ba, di na ko matuyo, Master. Di ko kapugong. Kung malimot ko ko kagaligon, kung masuko ko. Katuna. Katapinana ba nga? Kulas, Melchor, ana ba? Katuna nga makontrol ni mo imong kagalingon. Og kalma kanunay sa imong mga sultihan, aron ato silang makumbinsi nga mga buutan na kahitang mga tao. Naunsa man ka, Kulas? Ganina ra kami pinangita ni mo. Kalit na kagawa, uy. Hasas Padre Melchor na ibong kun nganong wala kay panangit nga milakaw. Hoy, tingog sa diha, uy. Wa ko'y gana makistorya ron, mayang. Nga nugod ka? Unsa man? Nagkaistorya naman ko naman ni Bruno Mato ni Padre Melchor. Imo na siyang gisukna bahin sa imong mga pagduda niya? Naglagot ko, mayang. Kita kaya akong kumo. Naunsa ko ka diha, Kulas? Nga naman din ang imong kumo? Gusto ko nga masuk kamo si Bruno ni akong kumo. Aron mamukmo siya sa akong kalagot. Nga lagi. Haon sa man, gitawag na kaniya nga iyak ang anak? Wa, oy. Di ko na mahitabo nga maiyak kong anak. Kay ngilad kay sa dagway. Unya nga naman laging naglagot man kaayo kaniya. Naglagot yung kay kumiyang. Kay di kong kadawat nga hasta si nanay kaniya ato iyang nabiktima. Ang tunto nga akong gipangutana, igura kong gina nga di pa kuno anda mo dawat sa kamatuoran. Kay kuno, mahibawan rin ako sa unahan kung kinsa gyud kuno ko og unsay naglatay sa akong kaugatan. O kung kinsa kuno'y tinuol nga nakapanag-iya sukad pa sa sinugdanan sa akong kalag. Unsa man ko ni buot niya ipasabot anak, Kulas? Muna naglagot ko og maayo. Kay wa gyud ko tarong nagtubag. Ayo. Uy, hala, si Ma'am Melanie ni dayon, ma'am, saka lang din eh. Oh, lingkod, ma'am, Melanie. Dagan kaayong salamat, Kulas. Kining unsa may among ikalagad nimo, ma'am. Kutawi og kape si ma'am. Ayaw na, Kulas. Salamat ninyo. Mianhi ko kay doon ako'y gustong isulti ninyo.
kung husto ba kining akong pagkabuhaton nga desisyon. Oo, sa man na, ma'am. Sige, sulti. Nakahuna-huna ko nga akong itugyan pagbalik ninyo ang akong anak. Tinuod ka, ma'am? Sige, ma'am. Maayo na yung una-unaan. Apan nun sa, ma'am? Ha? Sige, isulti kay naminaw minimo. Ma'am? Nakahuna-huna ko nga akong ibalik ninyo og tugyan ang akong anak. Sige, ma'am. Maayo kayo ng una-unaan, ma'am. Nalipay kayo miya na imong desisyon. Apan unsa man, ma'am? Sige, ipadayon ang imo isulti. Nganong mihilak man ka, ma'am? Dili na nako kayo mayang. Dili na ko kaagwanta nga magtanaw sa palibot. Ilabi na sa akong anak nga mag-antos lang unya nga to sa unahan. Apan, ma'am, wa kay angay kabalakan kay ni aman mi uban ninyo. Nasayod ko nga naglimod lang nako si Bruno. Nasayod ko nga nagpakaaron ingnon din siya nako. Apan, Ma'am Melanie, balansiha og mayo. Ibutang ta nga nagpakaron ingnon lang gihapon si Bruno. Di gyud makatarunganon nga ang atong kinabuhi mo isukli nato sa iyang mga kabuang. Nasayod mi, ma'am, kung unsa kabalaan ang imong kasing-kasing. Nagunahuna ka alang sa tanan. Ilabi na gyud sa imong anak. Apa sa mga pagpakaron ingnon ni Bruno, wa gyud igong rason aron bugtian nato siya sa atong kinabuhi. Mas maayo pa nga mawata ning kalibutan nga misukol batok niya hangtod kamatayon kaysa itugyan na to nga atong kinabuhi tungod lang sa katalaw ug hadlok. Husto gyud si Kulas, ma'am. Dili maayo nga mulunga gyud ta ini. Kinahanglan nga sukla nato ni ma'am. Sa tinuod lang, Kulas, mayang. Daghan na kinanghikayon nga perming sumugo ng akong tanlag. Gusto ko musukol apan dili ko makahimo. Permi kong kidaog sa kapintas sa mga kabuang ni Bruno. Sukol, ma'am. Ayaw palupig. Tabangi ko ninyo, mayang, Kulas. Iwan na gyud ko masayo sa angay na ako buhaton. Gihigog man ako ang akong anak. Nanginahanglan kayo og tabang sa mga Melanie, padre. Mura siya na sa state of nervous breakdown. Oh, kay ngano man di ay Kulas? Dito siya gahapon sumua. Mura siya nangurog og kalit nga mibakho. Unya, lain kayo ang sinultihan. Oh? Oh, unsa ba iyang sinulutihan? Matod niya, Dre. Nakahukom ko no siya nga iya nilang iuli na mo ang bata o kami na mo atiman. Kay gikapoy na kuno siya sa iyang kinabuhi. Oh? Mao na iyang pong? Oh, daga pa siya gisulti. O pulos ka balaka kay nawalan na lagi kuno siya sa pagsalig niya ni Bruno. Ay, nanginhanan siya og kaistorya pirme, Kulas. Mao bitaw, Dre, nga akong giingnas mayang nga paubanan lang una siya aron do na siya kasturya pirme. Oh, pero maayo man ang iyang huna-huna nga iuli na lang niya ang bata diha ninyo o kamo na lay mo atiman ini. Mora na akong nauyunan sa iyang istorya, Dre. Pero sa uban niya sinultihan, matay. Mailay yun nimo nga naglisod yun siya. Naglisod yun siya o gikapoy na sa pagsige gunauna. Gusto ko na niyang musukol apan dag-on ko na siya sa kabalakab kahadlok. Oh, kumbensihon una nato siya nga tihatag dayon niya ang bata aron paglikay sa kuyaw nga kahimtang. Di gyud nato mabasol si Melanie kung unsa may kalit nga idikta sa iyang hunahuna. Mabita na akong ganahuna, Dre. Maayo tingali, Kulas, nga ato siyang atuon sa kumbinto ug istoryahan. Mas mayo pa, Dre. Oo, akong asawa. Nalipay kay ko nga. Ikagi mitawag na ko. Oh, Bruno. Mitawag ko nimo kay doon ako'y gustong klarohon ka mga balita. Unsa man kana pinangga kong asawa? Tug-ani ko sa tinuod. Kinsay nagpatay na Gobernador Ismael? Ha? Wa ko'y kasayuran ni Ana, asawa ko. Wa ba'y gisulti ang mga kapulisan? Kung si Kinsa o
Wa ba sila suspect hangtod karon kung kinsa kay mamumuno sa atong gobernador? Sultihan ti ka, Bruno. Wa pa'y lead ang kapulisan. Apan daghan ang nagduda nga ikaw ang nagpatay sa gobernador. Diin ka man taon ng balita, awi, Melanie? Gikan sa mga sulti-sulti lang? Sultihi ko sa tinuod, Bruno. Pila pa ka inusinting kinabuhi ang gikinahanglan aron matagbaw ka sa imong mga kabuang. Melanie, ayaw yung taon pagsulti o ingon ni Ana. Basta nalimot ka nga. Usan ako katao nga mahinulsulon. Ug usa pa, ang sulti-sulti, usa ka na kung sa supak ka na sa kababuton sa Diyos. Nga mutuo lang kita sa mga sulti-sulti nga way igong sukaranan sa atong mga pasangil. Hibaw-ibaya nga adunahan kayo si Gobernador. Si Gobernador Ismail. Ang iyang bay, gilibutan sa dagang mga CCTV. Ug imposible kayo nga di makita sa mga kamera ang tao nga nagpatay kaniya. Apan way laing tao nga nagduot nimo aron ka mapilanggo ug hukman sa kamatayon. Ang buot ba nimong ipasabot nga nanimawos ko ni Gobernador? Daghan pa ang rason. Lisod kayo kana kung maglantugi kita ng butanga nga wa tay angay lalisan. Kung ang mga pagduda o mga pasangil adunay sukaranan, wa na problema nako. Akong nawaton kung ako man gyud ang naghimo sa ingon. Apan Diyos ko, por santo. Nahibaw ko nga lantip kag huna-huna, Melanie. Ligdong kang pagkababay. Og maantigo kay kang mubalansi sa tanan kung unsay husto o unsay dili. Ayaw og kalimot, Bruno. Way aso nga makumkum. Bisan kapila ka pamulimod. Oras nga ihatag na sa kahigayunan ang hustisya sa mga dinaog-daog. Pagkabayra nimo ang tanan sa nga imong nahimo ni ining kalibutana. Nakasabot ko nimo, Melanie. Gidawat gyapon ako kanang imong mga pasangil bisan unsa ka sakit ang mga butang nga di tinuod ug wa gid nako mahimo. Timan usab, Melanie. Sa gikaingon ko na, ipamatuod gid ako nimo ang akong dakong gugma diha nimo. Unsa may sudan nato diha, Mila? Naay barilis nga akong giununan diha yun. Uy, hulo. Gibutangan akong taong og iba. Kaon lang imo dito kaw kay ako human lamang kong kaon. Barilis. Kabati ba yan ang isda, ah? Lamon-lamon o tatoy imong giununan kay lami. Ay naunsa ka baya yun. Mamili magkagwa diha. Yun man eh. Maura na baligya ganiha nga miagi sa atong tungod nga na maligya og isda. Kadaghan nang mag-agi-agi sa ato nga mamaligay ang isda. Hapit man gani na kada minuto magsigig agi-agi. Siya ruwag yung isda. Wala ang isda. Kaya katunyon no. Mureklamo ka pa man nga ang uban man gani wa na gikaon. Mingaw la ino ko sa ato na. Gusto ko nga mabalitan dito puyo sa Baryo Toong kay tuwa dito dolatas dagat. Ang magkapanagat kong balik unya magakuha kong lamon-lamon. Unya, unsa man say balikon nimo didto nga wa naman tay bahay didto. Gisunog naman. Magtukod ang balik. Kamaw magkumupanday ba? Tunyon mo ni. Bisag kubo-kubo lang gon. Wala dito buhato dito. Ang problema lagi kay naglikay pa ta nga dili ta matultulan ni Bruno dinhi. Hasol baya kayo og mubalik ta dito unya sa mukon sa permi ni Bruno. Nagbago naman gatong kanahan. Nagbago lagi ko no. Pero atik-atik ra. Hey, unsao naman lang nato ni Mila. Di na ganda taadi kabalik ini dito sa tua. Makabalik ra gihapon taton yun. Kung mawa na gina sa hingpit si Bruno. Ato ka nang ipabarang si Bruno no kay basin o madutla na niya mamatay. Bisag ipabarang pa na ni Moton yun. Mabuhi lang gihapon na. Ang Ginoo na lang yung mag-igo ining tanan. Kinig, hay naman si Kulas o si Mayang. Ato giubanan ni Mayang si Melanie pauli dito sa kumbento. Apan si Kulas, ambot. Wag yung kong kakita ni Kulas.
Tagsa naman ang sa kaayo na akong mahinabi siya kay permi man ang naglakaw-lakaw gud oy. Otro punto. Di ko na siya makadawat nga iyang amahan si Bruno. Unya, sigig, uting kay sa mga kagi sa iyang inahan kay iyang yung kunong sutaon ang tinuod. Nagkasultihan ay di ay mo. Mamanipin min niya isulti na ako kung magkasultihan ay mi. Unya, isok pagigay siya kay gusto gikuno siya mubaw sa Bruno. Nakasabot kong kulaston yun. Kung nga nung gusto niyang mahibawan ang tinuod. Kay unsaon man, nabiktima man sa gitong iyang inahan ni Bruno kani adto. Pero pala na ako, wala kinanglan nga masayon pa siya kay way kapuslanan kung pananglit mahibaw siya kuno siya tinuod. Basi gusto lang gid siyang mahibaw. Dili tungod kay malipay siya o maglagot ni Bruno, kundi doon na siya laing gitanaw kung mahibaw siya sa tanang tinuod. Malagmit siya, malagmit. Na, bahala ni eskulas, uy. Uy, ayaw pag-ingon nga bahala, uy. Bahala siya, uy. Ayaw lagi. Bahala. Mugara ra magigbadlongon. Tunyon man eh. Tabangan lang gihapon nato si Kulas sa tanan niyang paningkamot, oy tunyon. Imo nga ba ng pag-umangkon? Kini na ba eskulas kung tabagan ni mo na musukig yun. Di maminaw tambag. Ay, unsa masab ka tunyon, oy. Pagyan to eh. Ikaw ba magsige malakag kasuko, oy? Kanasang imong tambag ayuhan na nga makaigo ka. Dili na magsilbi kung manambag kag tao nga pinabusdak sa pang imong tingog. Natog si Mamela Nicolas og dili mahimong pukawon kay gikapoy. Mao ba? Kining ato na lang paaboton Kulas nga bumata. Dili maayo nga tugaw nato siya. Unya, Mayang, kumusta naman ang bata? Okay naman ang bata, Kulas. Daghan man ang nag-atiman din he. Og baskog kaayo ang bata. Wa magisgot si Ma'am Melanie kung kanus-an niya ipada ang bata na to. Murag lisod pag ginang matuman, Kulas. Nga naman. Naistorya na namo ang mga madre din he nga nag-atiman nila ni Ma'am Melanie din sa kumbento. Og matod nila, dili lang una kuno itugot nga ipaatiman ang bata sa lain. Kay maayo kuno din he kay daghan silang nagmonitor sa bata. Og wa gid kuno nila pasagdi. Mao ba? Ug nasayo na ba ang mga madre din sa kahimtang ni Melanie? Ang mga madre, sekreto nga nakigistorya nako sa problema, dre. Og nasayod na kayo sila sa tinud-anay sitwasyon. Og matod nila, muhatag kuno sila og eksperto nga counselor para ni Ma'am Melanie. Kinakinahanglan kuno kaayo ni siya og psychotherapy. Mao ginay husto Mayang. Daghan ang makatabang ni Melanie ni ana din sa kumbento. Masaligon ko nga maulian na dayon si Melanie kung maatiman na gaydayan siya. Maubitaw na sulti sa mga madre, dre. Og mitambag hinuon sila nga ila lang kuno ang ilain ang bata ni Ma'am Melanie. Dili lang una kuno nila iipon aron gyud kuno sa pagsiguro. Kung mao na, Mayang, di maayo nga ato sila supakon. Sundo lang na to ang tambag sa mga madre. Kay sila, nasaya ba yun sila kung unsay husto nga proseso aron yun maulian sa Ma'am Melanie. Ato gid silang paminawon, Kulas. Dili gid mahimong mamugusta nga maari nato ang bata. Pasensya na kaayo, Padre. Kulas, nga nakatugog maayo. Kaganihara din mo nagpaabot na ako. Kumusta ka naman ha, Melanie? Okay ra ko, Padre. Nalay mga higayon usahay, nga dili kong kasabot sa akong kaugalingon. Tungod na, ma'am, kay gidawag ka sa sobrang kabalaka. Di tingali maayo mo nga paharion na to ang atong kahadlok sa atong kaugalingon. Naglibog lang yun ko, Kulas, kung usaon yun nato ini pagsumpo si Bruno. Gusto ko nga mahunong na ni ang iyang mga kabuang. Kauban minimo sa imong pagpakigbisog, Melanie. Kitang tanan nangandoy og kalinaw sa tibok kalibutan. Ma'am Melanie, ako og si Padre Melchor, wa mo hunong hangtod ning higayon na sa pagpangita sa saktong tubag kung unsaon yun nato nga mapuka nato kanas Bruno. Napagkatay pag-asa ini, Kulas. Nasayot ang giduwaan na taong maayo ni Bruno. Si Bruno naghimo og sugilano nato aron ta mapatuo sa iyang pakak pinaagi kunuhay sa mga panagna. Apan tan-awa, unsay nakuha nato og nahimo hangtod niining higayon na. Daghan ninong inosente ang nakalas. Ay, pagsuway na to kining tanan, Melanie. Kini mga pagsuway nga atong naagian karon,
Nag-awhag nato nining tanan aron hugtan pa nato ang atong pagtuo ngadto sa labing tinuod nga Dios. Kaya ang pagkakalimot sa paglaom mao may pagkabangkaruta sa katarong nga musangpot nato ngadto sa kapildihan. Apan, kanus apa man nato makiti ang kahayag sa paglaom, Padre? Ana kaniya ang kahayag sa paglaom, Melanie. Salig lang yun ta sa Ginoo, kay siya ray mao'y nagbuot nining tanan. Ubanan lang yun nato sa buhat ug taas nga pailob ang atong pagtuo ug pagsalig kaniya. Aron makabot nato ang tamis nga kadaugan. Nabuang na ka? Tibuang. Ikaw, nakatawa ko. May mo. Master, nabuang na gid ka. Unsa may magkatawa na tubangan yan ang dakong buwan, Master? Katawag apel ang duha tang buang. Si katawa ang buang tang duha. Katawa, ara malingaw sad ka. Gamaya kinatawa nimo eh. Oh, gamay makutaw. Katawanan din ang Master. Ikaw may buang. Ikaw may buang. Usman. Ang kamandi ay. Sakita pod manukol niyo, Master. Ganang imo magyun lang ipaduol ng imong ba sa kundunggan kung makatawa ka. Kuanggol ka man tingali. Sensitive po mo, Master. Nao. Layo naman ko nimo o gano'n masuko masab ka. Gagamana kung tao. Hindi ba ko makaduol nimo? Kung mo katawa ka gani, ayaw dako ang abli ng imong baba. Nga murag makita ng imong alingag-ngagan. Gamaya to. Mga abagag mayo. Kana bang natural nga katawa ba? Manasubraan ka sabda? Tural na to. Tural ko din ako, Master. Na. Ayaw na pangatarungan. Dali. Sikit na ko. Dool rin. Naroon, diyan. Nga naman, Master. Tanawang buwan. Kugos ako. Ay. Kay, di kay ko kaklaro sa akong ibarugan. Tungtong. Sumangko, tungtong. Nakadaghan ba ni mong demand? Oy! Sige. Tungtong. Hina lang, matagal ka bang ko, hinay. Up! Hinay. Nana, Master. Mura mag ako ni tungtong, ako mini ops. Nabuang na kita, Master. Nakapataw na ko, Master. La, ayaw ka sa buwan, Master. Mula mag-drawing. Waka makamatikod sa kolor sa buwan. Waka ka matikod sa kultingog. Nakasabsad. Muna, lain na mo. Waka ka bantay. Bantay gamay. Lagi. Todo, puwa ang iyang kolor, Master. Wala, kanindo tanahon. Akong paborito kolor, puwa. Mao na gitawag og Blood Moon. Prospero. Blood Moon? Sa may kahulugan niya na, Master? Laom kayo ang kahulugan niya na Prospero. Dool na kayo ng adlaw. Maihap na lang sa akong mga tudlo aron maghari na kita sa tibuok kalibutan. Wow! Mao din ay kahulugan niya na, Master? Mao. Saman? Ang buot ipasabot, ha? Abot sabot ana, ang usa na lay hilotonon. Kaila ka hilot. Hilot, Usa na lay hilotonon. Dunay usa ka tawo nga mahimo ginatong problema. Nga maunang mag-amping ta sa atong lihok karon, Prospero. Kay kung masipya ta, mapakyas na ning atanan natong mga pangandoy. Ug mahanaw ta sa hingpit ning kalibutana. Uy, kakuyaw ko na istorya, Master. Sige. Pero dako mo kay nga atong konsuelo, Prospero. Kay sigurado ko, hapit na nato sila mapatuo sa atong mga bakak. Pero Master, masikit ko gamay, ha? Ang bot ba nimo ipasabot nga ang problema nato nga tao mauragid kini si Kulas? Sakto! Bright, dili ka gamay ni. Sakto ka, Prospero. Ikaw may bugo. Ay, sikit gamay. Hikit ka palung. Lain ko. Tama ka, Master. Init ka kagulo. Mao lagi na. Si Kulas, maoy alas na to nga baraha. Alas, ha? Siya ang katapusan ng tong hunat. Aron kita magmadaugon sa tong panghandoy ng kalibutan na. Mamana ka? Ako sad. Ikaw sad. Unsaon na lang kung masipat ini. Ako sad. Di gina mahimo, Prospero. Yabag na. Di katiawan kung mahitabo kana kanato. Hapit ang adlaw
sa paghukom, Prospero. Busa! Dili kita maghuna-una nga mapakyas. Hinoon, mag-amping ta sa itong mga lihok. Ahay. Master, Hmm. di ba kita may labing gamhanan sa tanan? Nasayod ko ni Ana, Prospero. Oh, Pero, nining doon natin ipaabot nga higayon, di lang ta mo kumpiyansa. Kay basin masyakoy ta. Kaila kang syakoy? oh, Oo. kanang puto. O, kana. Kana murag magbawbaw. Mao nga sa tubangan sa kampo nila Nicolas. Oh. Kinahanglang ayuhon gid nato sila sa pagtagad. Ug atong ipakita nga mapaubsanon kita pirme sa ilang atubangan. Sondon kunuhay nato sila sa tanan nilang gusto. Mayo! Na may tawton yun. O man kung kailaan na. Ayaw siya tumaga. Kay ganina na kung nga nagkamatikod ang tawhana diya sigwas. Murag katahapan kay glihok na tawhana. Dili ka na sakop ni Bruno. Malagmit. Tini ka lang Asa man ka paingon ton yun. Ani ko agis luyo. Ako kuhaon ng pinuti aron magtaandam ko kung sa'y tuyo ang tawhana. Time pa una, uy. Ayaw kadlok. Tunyon man eh. Kan mo lang. Kay kung daotan tuyo din ang tawhana. Hapsan ko ginis pinuti na yun. Ginoo ko. Palayo lang unta mi sa kadautan. Mga magibit tubag. Pero nakakita kong tao sa taas nila. Tingali. Kinahanglan ko school pag ginako kong tingog. Mayo! May hapon! Mayo! May hapon, oy! Nga naman siya, nagdaan siya pinuti. Kuan, oy! Dili ko notang tao, oy! Si Elliot Macusmo ko, oy! Ngita ko ni Kulas. Kita to'y mungan. Si Elliot, noy! Macusmo kong apelido. Kaya ni Kulas. Murag nagkapamilyar ko sa imong nganda. Elliot Macusmo. Ikaw to ang tao nga napil sa 7 kapangan nga kauban nila ni Kulas. Oo, noy. Ako, noy. Pitig bason, bi. Oy, noy. Ikaw na usa. Noy. Ako ra. Pitig bason na. Ayaw, noy. Hindi ko lang tao, noy. Naka-ID. Ano mabasa na ko nga ikaw bang gini? Si Elliot. Kuan. Isikyo pa sa kung daan, noy. Dara. Dara na yun. Adi ay. Sabay tuyo ni mo ni Kulas. Kuan, noy. Yan hindi ko kay gusto na ko nga personal nga istorya sa Kulas, noy. Doon ako importante kay tuyo niya. May tugod sa unsa man na. Bahay mo matingali nga kulay imong tugunon kay waman dinis Kulas. Kuan, noy. Kinang... Iyo ka, look. Tigbaso na. Ayaw, noy. Dali. Ito tataas mga istorya. Kumusta ka na, Melanie? May ihangyo ko ni mo, Bruno. Unsa man kinaasawa ko? Mahimo ba nga di lang una ko ni mo sa mukon, Bruno? Gusto ko og taas nga panahon nga makpahuway uban sa akong anak. Nga way makatugaw na mo. Unsa may buti mong ipasabot, ha? Hangtod ba gihapon karon? Nagdumot gihapon ka nako, Melanie? Kinahanglan nga mo sabot ka nako, Bruno. Ayaw pa ka sayo na ang mga butang nga imong nahimong sa sukad pa kani ato. Dili masayon nga akong ihatag ang akong pagsalig diha nimo. Kung tinuod ka nga nagpag-o, kinahanglan nga maminaw ka nako ug mosunod ka sa akong isulti. Apan hangyo ko lang na aron magkaan ang akong gipati diha nimo. Sa ato ba? May chance pag ko nga imo kong dawaton, ha, Melanie? Isip imong bana? Mahimong mapasahilo ka. Apan kinahanglan nga magpalayo ka nako ug dili na ko nimo sa mukon pa. Pero dili ka na mahimo, Melanie. Imo kong bana ug may anak ta. Di mahimo nga imo kong dawaan sa atong anak.
Gihimo na ba na ako ang tanan tungod og alang ninyo? Unya karon kalit lang sa kang muayad na ako. Mahimo ba, Bruno? Atagi ko og taas nga higayon, nga dili lang una ko nimo samukon og tawag. Oh. Gusto ko makapahuway nga way mutugaw na ko, bisan kinsa. Gusto ko nga magsabot kita, Melanie. Ato ng klaruhon. Kung nga ano ni, kung unsay angay itong buhaton, aron magkasinabot ta. Gusto mong kakaog husto nga husay. Gisunod na ba na ako ang tanan nimong gusto, ha? Pero, maluoy ka. Ayaw lang kong didi nga, di ko makatawag nimo. Gusto ko nga masayod, matagkaroon og unya, kung unsa na inyong kahimtang, ilabi na gid sa atong anak. Palihog lang, Bruno. Wa ko'y panahon nga makiglang tugi nimo. Sunda lang kung unsay gusto na ko mahitabo. Apa nasayod ko? Nangandoy kag kalinaw, Melanie. Dili na to makabot ang husto nga kalinaw, kung dili usab nimo paminawon ang akong gusto. Unsay buti mo ipasabot nga gidama lang ni Bruno. Sa tinud-anay lang yun, no? Huwag yun tumamatay si Bruno. Drama to nila. Dili tinuod nga gisunog ang lawas ni Bruno. Mga lutong makaw ang ilang palabas nga gibitay si Bruno, pero huwag yun tumitabo. Lutong makaw, ha? Lutong makaw. Oh, lutong makaw. Mao ba? Sa to pa, kini mga balita nga gipatay si Gobernador Ismael, di sa to tinuod. Lahi po to ang kaso ni Gobernador. Tinud-anay yun to. Tinud-anay to siyang gipatay. Pero ka Bruno, noy, kipatay-pater mo to. Di mo to tinuod. Kung tinuod ng imong gisulti, nakabay mga kamaturan sa imong mga gipanulti. Nanoy, daghang kong mga ebidensya nga ipakita ninyo. Mga hulagway nga dakong buhay si Bruno. O wag yun siya tinuod og bitay. O labi na nga wag siya sunuga. Mga binayra na itong mga balita, noy. Dra na yun. Tara ba? Tanawa ng mga pictures nga akong gidaan ninyo. Kini siya na yun. Uy! Hala! Kahayahay ko din niya. Nagsakay-sakay man lang sa iyang yati. Kini picture noy, nakuha ni panahon nga giingong gibalita nga gibilanggo ko si Bruno. Kapag tinuod, wa siya bilanggo gawas ton kay si Bruno. Sa ato pa, gitunto na ginita din ni Bruno. Expert kay si Bruno sa paglimbong sa mga tao noy. Pero ako, ang mianhig ko, aron isulti ni Kulas nga si Bruno, di tinuod nga wa siya kamatayon. Dunay kamatayon ug utlanan ang kinabuhi ni Bruno ning kalibutan na. Tinuod ka, Ilyot? Kung tinuod man nga dunay kamatayon kala si Bruno, usaw man siya pagpatay aron maimpas na siya, ha? Ilyot? Tumag! Panay. Sige, Ilyot. Isulti ko noon sa imong mga naibawan ba itong mo sa pagkatao niya ng Brunong demonyo. Dito. Abi ni mo nito yun, nang mila. Mutuo mo sa dili. Kana si Bruno, dili na siya mao ang original gyud nga Bruno Almasan. Ayo inoon. Unsa? Unsay buot nimong ipasabot nga dili original ka Bruno, ha? Kay ngano, naa pa di ay laing Bruno Almasan sa kalibutan. Di ba siya raman? Noy, nang, ang tinuod nga Bruno Almasan, dugay nang namatay. Kana si Bruno karon, apo na kana siya sa tuhod sa tinuod aning Bruno Almasan. Tepa. Ako ba, mula, naglibog ko na istorya hada. Ato ko na ni Klarohon, bi. Tarunga ko na ni istorya. Natigbasan giti ka pinuti. Ayun na, Sa ato pa ka na si Bruno. Di na siya mo urig nga Bruno Almasan. Apo na lang na siya sa tuhod. O dili tinuod, nga ka na siya nabuhi sulod sa dugay ng panahon. Correct dito yun, correct. Kung apo na lang di na siya sa tuhod, unya di siya ang urig nga Bruno, kinsa man day ang tinuod niyang pangaan? Siya si Felix Almasan. Ang gibinlan sa gahom sa demonyo sa kanhin ni apuan ni si Bruno Almasan. Ginoo. Felix Almasan. Hala. Kung tinuod nga drama lang di ni Bruno nga dili sa mamatay, pwede ra gid ay balian sa liod na tawhana aron kausara. Tubag. Kami na og maayo ni Noya, dito yun. Sige. Sige. Kung may nang mahibaw mo, kung yun man, ilabi na yun si Kulas. Unsa man na siya dong Ilyot. Sige, sultihimi kay Mami Naomi.
Asa pa man dito si Padre Melchor Colas? Doon ako no sa atuon nga iyang suod nga higalang pare. Mao ba? Muhapit lang una tag merkado Colas. Mupalita og lutuonon. Hapon na ba kayo? Oo, lagi. Mudrit sa tanip to. Kulas! Ginoo ko. Si Bruno Colas. Kaliot lang, Kulas. Kaliot lang. Sa ato ni mo, Bruno. Mahimo ba nga magsultihan na iunat ako, Kulas? Doon na ako ihangyo ninyo. Malakaw na ta Colas. Ina siya nga sunod na lang. Kadit lang mayang, kadit. Unsam ta na, Bruno? Nasayol bang ko ba nga gikan mo nga miduaw ni Melanie? Ha? Kumusta nga akong anak? Kuan, Bruno. Okay lang bata. Huwag kay angay kabalakan. Daghan kang salamat ninyo, Kulas. Nalipay kay ko sa gipakita niyo na akong suporta sa akong asawa ug sa akong anak. Wa ko ilay pangandoy ni kalibutan na. Nga malipay ra gyud sila. O sa man na imong ihangyo na ko, Bruno? Doon ako'y pabor nga pangayoon ninyo. Kamu na sayod. Ilabi na si Melanie nga nagbago na in taon ko. Apa na sayod ko nga kuwang pa mong pagsalig o pagtuon ako. O dili ko kamo mabasol. Ang ako lang hangyo nga inyo kong tabangan nga mapasabot ni Melanie nga si Melanie inyong pasabton nga dili ko na din anong likayan aron makauban ko sila pagbalik ko ng akong anak. Gimingaw na kay ko sa akong anak. Usa may mo matabang ni mo ana, Bruno? Maayo tingali nga imo lang unang pasagdan sila si Ma'am Melanie. Kung tinuod man nga nag-usab ka na, Bruno, ipakita ang imong pagka-sinsiro. Gipakita ko na, Kulas. Gibuhat na nako ang tanang maayo. O gisingba na nako ang matuod nga Dios. Busa, unsa pa may angay ninyong idoda diri nako? Kung sinsiro ka, Bruno, ipakita ang imong pailob o lawom nga pagsabot ngadto ni Melanie kung unsay iyang gusto nga mahitabo. Di mahimo nga ang tanan nimong gusto matuman dayon. Nagkinahanglan kini og taas nga pasensya ug sakripisyo. Husto si Colas, Bruno. Dako kayo katarungan si Melanie kung anong maglikay gud siya nimo. Kinahanglan nga palawman pag mo ang pagsabot niya ni anang bahina. Di mo siya may mong pugson o pasundon sa imong gusto. Kung dili, siya ang imong paminawon og sundon. Maumuhangyo ko ninyo, Kulas. Mayang. Nga unta, inyo kong tabangan aron mapasabot siya. Nasayod ko. Lahom kaayo nga kahiubos din ako ug naglikay siya nako. Wa gid mi matabang nimo bahin ni anang dapita, Bruno. O hinuon, do na mi ikasugyot nimo. Nga pasagdi si Melanie sa iyang mga desisyon. Daghan kay mga butang nga lisod kayo pasabot nimo, Bruno. Tungod sa mga butang nga di sad masabot nga imong gihimo kaniadto. Ako ba? Wa gyud ko makasabot ninyo, Kulas. Ni ako sa inyong atubangan. Mapaubsanon in taon kaayo kong mihangyo ninyo. Nangita mo sa kahusay o kahapsay. Pero gusto mo nga mapasiugda o mudagkot o kayo. Nasuko ka, Bruno? Wa, nagbago na di ako. Wa ko masuko, Mayang. Ay, naibuong lang ko ninyo ba? Di ba ang inyong kipangita? Mauman ang hingpit nga kalinaw? Ni ako! May uban sa iyong panaw ug misunod sa tanan ninyong gusto. Apan nga naman nga magsige maghisgot sa mga nangagi. Gidawat og gibasulan na nako ang tanan, Kulas. Busa, unsa pa may angay ninyong i-pray ba? Ha? Nga ako ipakita ninyo nga mutuo mo nako, ha? Daghan pa kayo ang pwede nga may tabo, Bruno. Mahimog tuhuan ka na mo karon nga nagbag-o ka. Apan wa mi makasiguro sa unahan ug sa sunod pang mga panghitabo kung wa na ba'y kausaban ng imong pagbago. Kinahanglan nga imo kong tuhuan, Kulas. Ug imo kong tabangan. Nasayod ka ba, Bruno? Nga kung mamugos jud kasi mong gusto, mabutang jud sa dakong peligro ang kinabuhi ni Melanie. Ilabi na jud ang inyong anak, ha? Apan unsa man angay na kong buhaton, ha, Kulas? Sama sa mong gisulti nimo, imo unang likayan si Melanie. Dili. Agre. Di lagi ko makahimo in taon, anak, Kulas. O kinahanglan nga imo gyud kong tabangan. Sa unsa nga katarungan? Tungod kay naglatay sa imong kaugatan ang akong dugo. Unsa?
Usay buot mo pasabot, Bruno. Ang imong dugo ug ang akong dugo usara. Busawa tay angay nga lalisan pa. Ayaw na nasig paminawa, Kulas. Tara, malakaw na ta. Timani na imong kabuang, Bruno, ha? Di ko yunik kalimtan ang imong gibuhat sa mong pamilya. Sukat pa ni nanay ka to. Imo na siya gipasipadan. Pasaylo ako, Kulas. Tungod kay tao lamang ako. Sama nimo. Wala kay mahimo aron mausab pa ang kagahapon. Ang mahimo ko lang ang pagbag-o ug pagbasol sa akong kaugalingon. Wa na tay makuha sa pakiglantugi pa niya, Kulas. Maunta na, manlakaw na ta. Katawanan ka, Kulas. Nasayod ko. May gitaguan kang pagdumot nako. Paborito nako na, Kulas. Hapit na ang adlaw aron magkahiusan gid unya kita. Tinuod ka hatong tanan niyang gisultiton yon. Tinuod to, Mila. Daghan kayo siya og kaligunan niya gipakita nato. Di sabgid ko mo to nga si Bruno ay kamatayon, uy. Pwede ra gid ang pusilon ng tawhana aron ka usara. Pwede na ganin na irukon. Pwede na targito no pa na aron impas na yun. Uy, ton si Kulas ug si Mayang di ana paingon nga ni. Dili lagi ko mo tuo nagbag-o ng tawhana. Nagsigla lang mata ato niya, Dak. Dili kit katuhuan. Kalma lang ng good man. Kalma lang. May ba mo kong gibuhat? Hoy! Kaman ba? Usa man na yung gilalisan? May hapon, Chow. Ay, naglagot mi tiyo, oy. Kay gikasugat na mo si Bruno dito paingon sa plaza. Nabisit gimi siyang dagway. Kung wapas mayang, Chow. Basin og mahagit yun ako ang sumbagay ito si Bruno. Hoy! Kaman ba? Paminaw mo. Dinigikan si Elliot Bacos mo. Siya, Chow? Elliot. Si Elliot dinigikan? Oo. Kulas. Nangita to di mo. Sigurado mo nga si Elliot Bacos mo yun ito niyanhit? Oo. Siya ka nagdagan ni siya ka ng ECQID. Nga, usa ka bad paper. Dako. Huwag mo ka idea. Unya, nasay ka ng gibutangan pa itong QR code. Nasay gibalita na ito nga angay ginatong masayaran. ID ka to yan daw, busig lapid na to. Usay balita siya, usay balita. Nindot kay nga balita, Kulas. Kay, matod ni Elliot, kana kuno si Bruno, pati agingan na Elliot. Tarungan lagi ito. Kana kuno si Bruno, doon naging kamatayon. Kung sayon kuno kayo patyon. Tinood ka to? Mamalay po ni Elliot, o galang sa inyong kasayuran, Kulas. Kana si Bruno, piki na siya. Usay piki, Chow? Piki. Di na siya mo tinudanay nga Bruno. Siya si Felix Almasan, ang apo sa tuhod sa tinudanay nga Bruno Almasan. Unsa? Bayang, ikaw tingog. Giyon sa man pagsiguro ni Elliot ka ng mga balita atiyo. Og diin man na niya nakuha ng istorya, ha? Daghan kayo og gidaga kamatuoran si Elliot dinhi. Og sa among nakita, pulido kayo og katuhuan ang iyang sugilanon. Nga matod pa niya, kana kunong kuan, nagpailang Bruno, naghimo lang gid kuno na og drama aron mo tuota nga siya way kamatayon. Aron mahadlok kita niya. Pero di kuno na tinuodoy. Uptik lagi kuno lang tawhana. Mo ba, Chow? Kato gibalita nga kuno siya kanang gibitay unya gisunog ang iyang patay lawas. Di kuno to tinuod. Binahiran na kuno to balita ako no. Wagid kuno na mapreso og mamatay si Bruno. Istorya na to. Suma, ha? Ato maging nakita og napatuo pa nato ga nagbago na kuno siya. Kun mauna, gidrama ra gid ta ining tunto. Human mo sulti si Elliot anak nato. Miluag akong dughan, oy. Wala ko mahadlok na ng piki nga Bruno karon. Mila, tingog. Pero ayaw kayo mo og kumpiyansa, ha? Wa baya mo ingon si Elliot nga kakumpiyansahan gyapon nato si Bruno. Kay do na siya gahom, Kulas, Mayang. Kuan, di lang yun mo kumpiyansa ng tawhana, Chow. Kay naglagot kay kwato niya. Abtik og daghan og abilidad si Bruno, Kulas. Nga angay gyud natong bantayan og maayo. Kay naa ang demonyo sa iyang lawas na nalipod og nagmando kaniya sa tanan niyang buhaton. Unsa pa may mga dugang tugon pa ni Elliot, Chow? Daghan pa, Kulas. Og matod niya,
Mubalik pa kuno siya din hiugma kay naa pa siya daghang idetalye nato. Daghan lang ko gikalibgan ini, Tyo. Tya. Kay kung ang ang nagpailang Bruno, mao na dai ni ang apo sa tuhod sa tinud-an na yung Bruno. Nganong nakaingon man ni siya karon? Nga pareha sa kuno may ugdugo. Mo'y pong ni Bruno. Muna ya sulting nako. Binuo na iya. Apo na siya o di siya mahimong asawa sa imong inahan kanhi. O di kahatyo, ang amahan ni Bruno mo'y buot ipasabot nga bibiktima ni nanay kaniadto. Malagmit. Pero nga man kahanga sa pangan paman sa iyang apuhan ang iyang gidahang tod karon. Nga naa magasay kaugalingong pangan, Felix Almasan man kahana siya. Tingali kay doon na pa sila gustong tumalon nga misyon ya. Kabilin pa sa ilang apuhan kulas. Basin doon na pa'y dugang nahibawan si Elliot. Mubalik magato siya din ito. Mamasayang saan na mubalik ko no siya karon din eh. Di lang yung kumula karon. Ako siyang pabuton tibuk adlaw karon din sa ato. Sigurado ko nga naan ni Elliot ang tanang tubag. Aron masanta nato kinis Bruno. Nalipay kay ko din balita atsuda. Nagpatuo ra bag nagpatuo ra bag yun ang tuntong dako nga buutan kung kay siya ron. Buutan? Oh? Alikan ko na yung kwan na. Sa maliptan naman siya ilaptikan. Yang bulog. Buutan, pero dagway di mulyo lang hapon kayo. Sakto ka, Tyo. Sakto yun ka. Sakto si Elliot, Tyo. Sa iyang tugon nga, di yun tamo kumpiyansa ining mga kalaki ni Bruno. Master. At siya mo lang yung mag-ihimo diya, Master. Ugma, birthday ni Melanie. Og nindot kayong birthday kinadungan yun sa adlaw niyang natawan. Bitaw no, timing kaysa? Gusto na ko siyang gasahan ni ini. Wow! Kalamay ko na, Master. Chocolates. Ako man ang paborito. Ay, panghilabot niya. Daw. Ako na ganito gihikap. Ay, gikapa! Kano na'y virus ng imong kamot? Hangol. Mayay. Nganong nagugbok man kag duha ka kandila diya tubagan sa mga chocolates, Master. Suwayan ako ng pagi, Prospero. Hibaw ko. Nga wagi sila pagsalig na ko, ilabi na si Melanie. Nga. Kung pa ba ito mahil mo na, Master? Gipangayo na ko sa atong agahon nga unta. Muduhot yun ang akong mga reglamento. Kailan kang reglamento? Regla. Dili na sabat na lang. Pinaagi ng chocolates nga makuha na ako pagbalik ang iyang pagsalig rin ako. Naghimo kag lumay, Master? Naghimo kag lumay? Ayaw pagsaba. Ay, pagsaba, Prospero. Hinayang imong tingog. Hinayang to? Puslan man, nga di isla madasa ako mga diskarte. Gamitan ako sila og mga ninja moves. Ninja moves, ha? Ninja move. Arang yun magmalampuson tayo ning atong mga panghandoy sa unahan. Mayo na, Master. Mayo na. Di na kabugo. Good move kayo na. Salamat. Og paminaw, Prospero. Zaman, Master. Taugang atong mga sakop. Manduwi sila. Aron dakbo nila si Elliot bakos mo. Sa man na, nasa, Master. Aylan, mangutana pa man ka. Tanano na ko'y baba. Ingna sila nga di maglangay og patubanga dayon si Elliot na ko din eh. Oo, matuman, Master. Kumusta ka na, Ma Melanie? Medyo okay na nga akong pamati, Mayang. Natural na lang siguro ni nako karon nga sahay maglabad ang akong uho. Kinahanglan ra gyud ka og pahuway, ma'am. Nalipay ra ko karon, Mayang. Kay nakahago ako og maayo sa bata. Makalingaw na kaayo si baby. Bitaw, ma'am. Si baby ra gyud atong kakuhaan sa atong kusog. Kung ingon ini ang akong kinabuhi, og wa ko'y anak, Mayang, ambot lang. Tingali do kayo na kung mihalin nining kalibutan na. Mao bitaw, ma'am, nga magsige migpahinumdum nimo bahin sa bata. Ang bata na lang yun ang akong kusog, Mayang. Siya na lang akong bahandi nining kalibutan na. Mao nga ayaw gid padaog sa mga pagsuway, ma'am. Gilingla lang ta ni Bruno, ma'am. Og abi ba nimo, ma'am? Na ako ibalita nimo. Unsa man na, Mayang? Nasayod ka ba, ma'am? Nga si Bruno
Ang tinuod niyang pangan mao si Felix Almazan. Unsa? Ma'am, miadto si Elliot Bacosmo sa amoa. Og mibalita siya bahin niya ng mga butanga. Nga ang tinud-anay nga Bruno Almazan, dugay na dieng namatay. Apo na lang kuno sa tuhod si Felix nga nagpailang Bruno. Maupa mayang. Huwag iko'y kasayuran niya ng mga butanga. Si Elliot daghan og nahibaw-an may tungod ni Bruno, ma'am. Og mato ni Elliot, si Felix mo imisaw og mipadayon sa misyon sa iyang lolo, hangtod sa iyang amahan. Og gida nila ang pangan ni Bruno. Ang buot ipasabot ini, ma'am, nga ang Bruno nga pangan duna di ay kamatayon. Og dili tinuod nga wa si kamatayon. Kinuo ko. Mao nga dili ta magpakawa sa paglao, ma'am. Kay si Bruno naghimo na din nag-eksena. Iyaratang gidrama ini aron mo tuo ta sa iyang mga kabuang. Kung tinuod na mayang nga dunay kamatayon si Bruno. Katong ako siyang gihiluan. Wa ka to siya magdrama lang aron ingnon nga namatay siya o nabuhi pagbalik. Malagmit, ma'am. Kaya nagdrama lang tong tonto. Basin ka hinoon og nakabantay to sis imong gibuhat kay mato ni Elliot. Abti kuno kaayo ni Bruno, ma'am. Og maantigong mo basa sa lihok sa tao. Ako mituo nga gipanalitdan siya o gigamit sa yawa. Pero ma'am, karon nga daghan na ang naningog batok ni Bruno. Siguro ko nga sa atong panaghiusa, mapuka na gihapon nato siya. Hapon naman, Cho. Pa maghapon si Elliot. Muanhi pa ka to siya. Basin udo na lang nilang yan. Dagan para bonta ko mga pangutanan niya da. Dagan pa kay ko gustong ipaklaro niya nga angay ng tubagon. Unsa man pananglit, Kulas? Sama pananglit, Cho, kung may kasayuran ba siya bahay ni Nanay Lucita. Basin doon na pa siya mga nahibawan. Paabuto lang na to, Kulas. Sigurado ko nga muanhig ito kay mamayang saad nga iya gud kang istoryahon. Nahinumdum ko nga siya mo'y mitug-an ni Padre Melchor nga ang patyanan ra kuno ni Bruno igun ra kuno ang kasing-kasing. Pero mato niya wa sa iyang dughan na himutang ang kasing-kasing ni Bruno. Basin lapang-lapang nga dapit sa iyang bunol. Mutuo ka, Cho, nga wa sa dughan ang kasing-kasing ni Bruno. Mas matuo ko nga wa siya'y kasing-kasing, Kulas. Kay lampingasan ka ng tawhana. Ayo! La. Uy, Kulas! si Padre Melchor. Padre! Dayon, dire, Padre! Chur! Chur! Oh. Chur! Melchor! Oh, May hapon niya, Padre Melchor. may hapon, sab. Kumusta, Padre? Dunay kamote, re? Pag snacks na, re? Na may kamote. Unya na ko, Kulas. Snack na. Ani ako kay nagdali ko paingon din he. Oh, ngano nagdali magare? O kuan usa sa atong higala nga ana sa kampo ni Bruno, mitaho nga may daotang nahitabo kuno ni Elliot. Usa? Tuwa na. Birada na po si Bruno. Sakto katon yon. Usa may nahitabo ni Elliot, Padre? Nausam re siya? Daghan na nakasaksi nga gikastigo kuno si Elliot ni Bruno. Unsa? Unya, unsa man? Buhi pa mag-siya, Padre? Mao nay dakong pangutana, Kulas. Ilang gipatay si Elliot? Malagmit. Ginoo ko. Baguhay palang galit ang gahisgot. Di ba, Kulas, no? Baguhay na kita nagahisgot sa iya. Nga kanay si Bruno, wagay kasing-kasing. Ay, gipaantos kuno nila og maayo si Elliot. Ug nagtuo siya nga gipatay gyud nila siya. Tinuod yung abtik ni Bruno, Padre. Nasayran siguro nila nga dinhigikan si Elliot. Ha? Dinhigikan si Elliot? O, Padre. Ug daghang gibulgar si Elliot batok ni Bruno. Mao ba? Pero, Padre, bahin ining balita, kinahanglan nga likayan nato nga mahibaw si Milanis kabuang ni Bruno. Mao na akong gihuna-huna, Kulas. Kay delikado tuod nga mahibaw si Melanie nga anang balita. Pero, Re, wag yung ko mahimutang na ng balita. Kinahanglan nga doon natay mahimo para maluwas pa nato si Elliot. Basin og buhi pa siya. O kung gusto ka,
atong atuon si Bruno ug ato siyang istoryahan. Oh, sige, sige. Wa ko mahadlok na. Ato sa aton. Suman. Kilala mo ba, Kap? Suman, tunyon mo. Ay, nagapil siya. Lancho. Ay, lalaki. Kamera yun ang may baw. Bahala mo. Tara, pare. Atong atuon na si Bruno. Aron ato siya misturya. Tan-awara kung unsa kagkahi og uni si Bruno. Bisig kapila na nako siya gipasabot. Ni pa iyang text ay mamugos gyud nga ipatubag ang iyang tawag. Ikaw, ma'am. Unsa may imong desisyon? Maayo ka, mayanga akong tubagon. Naara nimo ang desisyon, ma'am. Akong tubagon. Hello? Ay, daghang salamat, Melanie. Nga, gipatalingugan ni mong akong tawag. Kapila naman ko mo pasabot ni mo, Bruno. Nga dili lang una ko ni mo tawagon. Ibalik pa paghihapon ako ang maulang gihapon ako isulti. Kausa na lang, Melanie. Mahimong sundo na ako ang imong gisulti. Apan, sa usa na lang nako kahangyo. Ngaon sa Bruno? Ugma, imuhang birthday. Tuguti ko nga makahatag nimo gamayng pahalipay. Gusto lang ko nga makita ti ka, Melanie. O guman ana, di na ko magsamok nimo. Unsa pa, Bruno? Sige, tingba na lang ng tanan nimong isulti kay gusto ko makapaway. Kana na lang akong katapos ang hangyo nimo, Melanie. Ugma, bisag ato na magkita sa simbahan. O ginaot nga, imong dawato na akong gasa. Ingon man sa atong anak. Gusto lang ko nga makapalipay nimo. Nga malipay ka na ko bisag sa katapusang higayon. O, sige. Magkita ta sa simbahan, ugma. O kinahanglan nga mauna na katapusan atong panakita, Bruno. O dili na ko gusto masamukon pa nimo. Matuman! Matuman, Melanie! Unsam kay sunod nga mahitabo? Mutumang gyud ka si Bruno sa ilang sabot ni Melanie. Higala, ayon sa pa sa pagpaminaw, ang uban pang mga sumpay na sugilanon, ang kalag, Nicolas, tagsuwat Emmanuel Sacol, ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Musika gipaom ni Joel Bense, recording editor, Randy Tayad, sound man Ricky Garing, dalit sa RMN Drama.